Okay? Mao to ang ato ang mga lagda o kasabutan mahitungod sa ato ang pagkahipuon karon nga dialogo sa pagtuo, doktrina versus doktrina. Pero may ison, Father Anuber Darwin Kitgano, prepara na ba ato ang Yes. mga pangutana? At the same time, sa ato igsoon na Pastor Chris Bacalares, ready na ba ta? Okay na. Okay na. Okay. Anita sa unang mo cross-examine, pinaagi sa 28 fundamental beliefs by Pastor Chris Bacalares, atong igsoon gikan sa Roman Catholic Church, atong igsoon Father Anuber Darwin Gitgano. Salamat kayo, igsoong Jiri Arucha. Og mo ni akong pangutana diri sa inyong sa 28 fundamental beliefs ninyo. One of the gifts, number 17 o Article 17 sa fundamental beliefs of the Seventh-day Adventist Church. One of the gifts of the Holy Spirit is prophecy. The gift is an identifying mark of the remnant church and was manifested in the ministry of Ellen G. White as the Lord's messenger. Her writings are a continuing and authoritative source of truth, which provide the church comfort, guidance, instruction, and correction. They also make clear that the Bible is the standard by which all teaching and experience must be tested. Ako pangutana ni igsoon Chris, asa mabasa sa Biblia nga kining writings ni Ellen G. White authoritative source of truth? Okay, mutawag na ko. Yes. Una sa tanan, litra por litra, wala tay mabasa. Actually, sa Biblia na ay daghang mga books nga wala maapil diri. Example, na ay Book of Wars, pero wala maapil diri, pero naa sa teksto. Okay? So, ang amo nga pagtulunan mo ni, nakabase sa Biblia, nga naghisgot, nga kini siya na ay propeta sa last days. Example, din sa Buhat Kapitulo 11, versikulo 26. Nag-ingon diri, kung atong basahon, sa Buhat 11, versikulo 26. Matod pa niya, nga 27 na lang ta. Ugon niya, niadtong nga adlaw, dihay mga propeta, gikan sa Jerusalem, nga nanaglugson, ngadto sa Antioquia. Walay mga ngalan ni diri. So, ang pagpasabot lang, mo ni, ng iyang minsay, naa sa balaan nga kasulatan. Mo na akong Okay. igsuon kong gitano. Salamat igsuon kay dili jud siya mabasa litra por litra, no, ang authoritative source of truth. Kinsa may nag-ingon nga kining iyang writings authoritative source of truth? Okay. Sa akong gikaingon, dili mabasa ang word nga Ellen White, pero ang mensahe nga gihatag ni Ellen White sama pananglit sa adlong ipagpahulay, sama pananglit mahitungod sa dietary laws, mga pagtulunan sa Seventh-day Adventist, mapamatud ana sa balaan nga kasulatan. Pero it comes of pangalan nga Ellen White, dili batasan sa Biblia nga ang usa ka propeta wala pa siyang mutungha nganlan ang ngalan nga propeta nga Jeremiah, Ezekiel, wala na siya mahitabo sa Biblia. Even kang Jesus Christ. Natag na si Jesus Christ magpakatao, pero sa wa pa magpakatao si Jesus Christ, walay ngalan nga Jesus Christ. Pero ang pagtulunan, naa sa balaang kasulatan. So, igsuon kining authoritative source of truth extra biblical sources ba kini? Okay. Kini gitawag nato nga source of truth. Mao ni ang balaang kasulatan. Nga diin sa konsepto sa Seventh-day Adventist, wala magtudlo si Ellen White og mga bag-o nga pagtulunan. Kundili ang pagtulunan sa balaang kasulatan mao iyang ginatudlo. So mao ni ang buot pasabot sa source of truth. So akong follow-up pangutana igsuon, kinsa may nag-decide aning 28 jud. 27 man ni atong miagi. Kinsa man jud nag-decide aning 28 fundamental beliefs? Okay. Ang 28 fundamental beliefs, Biblia mo'y nag-decide na. Kaya ang tanan pagtulunan sa 28 fundamental beliefs, gikan mas Biblia. Kini siya, gipalig-on lang sa gitawag nato General Conference of Seventh-day Adventist. So dili ni gikan sa General Conference, dili gikan sa Seventh-day Adventist, apan gikan sa balaang kasulatan. So gitawag og Seventh-day Adventist tungod kay kini nga pagtulunan iya gikan sa Biblia. Sunod pangutana, pwede na follow up? Igsuon. Okay, pwede. Andi sa page 258 sa inyong fundamental belief. O sa imong ginamit? Kani siya or katong isa? Aning page 28, Kani siya nga libro? Kay lain-lain mo gud siya. Like page. Itong karaan ninyo, bro. Itong karaan ninyo. Page 258. The Bible
the Supreme Standard Seventh-day Adventists fully support the Reformation principle of sola scriptura, the Bible as its own interpreter, and the Bible alone as the basis of all doctrine. The founders of the church developed fundamental beliefs through the study of the Bible. Ako pangutan na ani, pwede ba manganla nimo kinsa ning mga founders? Uy, nawala ang Okay. iyang monitor? Igsoon? Nawala, Father, nawala Pastor, yung nawala yung monitor? Pastor Chris. Mr. Chris? Nawala yung monitor niya. Audio niya is mute. Mungutan na gyud ka. Eh bro, Okay. na-mute imong Okay. Nawala ang audio? Okay, nawala ibalik ang na ko audio. ang tubag, kinawala ko ng audio. So, ingani, kining giingon diri nga gibasa nimo, the founders of the church develop fundamental beliefs through study of the Bible. So, meaning to say, gikan siya balaan nga kasulatan. Kini manggungod nga founders, nabasa ninyo sa ubang mga libro, na Ellen White, na James White, na Joseph Bates. Dili lamang na sila na daghan nga nagbasa sa balaang kasulatan nga ang pagtulunan mauna ang gidala diri sa kahanginan. So, kining the founders of the church, pila man ni sila kabuok igsoon? Diri wala magibutang diri. Wala gibutang diri pila So, ka buok. So, waka kibaw, So dili na kinsa ko ni sila? mudugang kay kumiyon ko og naitulo wala man diri. So, kinsa man ning mga waka kaila ning mga founders? So, base lang sa Dili ka imong libro wala may pahinumduman. pangalan. Pero mo aban adto ka sa ubang mga libro sa Seventh-day Adventist na ang pangalan Ellen G. White, na ang pangalan Joseph Bates, na ang pangalan James White. So, Sa tulo. ubang libro pero wala na diri. So, So- muna nga ang kung tubag diri wala may pangalan diri di na ako gusto mo dugang pa. Sige, sunod. So, dili day si Kristo ang founder ani igsoon? Next, chest. Nawala man. Hello? Nawala Okay. ta? Father Darwin, nawala. Nawala ko, nawan? Nawala. Nadungog mo na ko. Nandungo pero ang Okay, imong sige lang. kuan. Friend na. ka, friend. Okay na. Una. Okay na. Ang pastor, kining Yeah. ang imong gi-mention tulo ka founder si James White, Ellen White, unsa tong usa? Si Joseph, unsa tong usa Joseph mo? Bates. Joseph Bates. I-repress na ko ha. Okay. Ang akong tubag, walay pangalan gibutang diri. Mm. Pero gusto magika na ngayo, dito ko nikuha sa uban nga referensya sa Seventh-day Adventist, Yes. which is na ang pangalan ni Mrs. White, na ang pangalan ni Joseph Bates, na ang pangalan ni James White. Wa ba Next. ma-appeal diri igsoon si Kristo? Ma founders? Okay. Ang word nga founder manggod, dili parehas sa sinabtan sa Seventh-day Adventist, sa Roman Catholic Church. Nga kumiyong kay ka og founder, lahi ang inyong understanding sa word nga founder, ang bisaya ninyo sa inyong founder is magtutukod. Unya inyong i-drive dito sa Mateo 16:18, nga diin wala man ang word nga founder, nga build na may tuwa dito. So kibali kung maghisgot og founder, kami mo'y magubad ana nga definition, dili ang nangutana. Wala akong tubag igsuon gid gano. Unsa man day na definition sa founder igsoon? Dagan man definition sa founder. Nagapindin siya sa nagadepende siya sa context, kay naa may mga word nga daghan og meaning. Just like for Oh. example, Mm-mm. watch. Naay watch nga noun, naay siya watch nga verb. So kung mangyo kag founder, nagapidepende sa context. So this nga area ako moingon dili Nawa na pud siya igsoon. Okay. Nawa si pastor. Nawala ang connection ni Pastor. Pastor, nawala ka? Pastor, Ang audio. Ang audio niya nawala. nawala. Wala. Nawala ang Nibalik audio. na, nibalik na. sige wala ang signal sige. Sorry. So unsa may So, sige go. mo balak na ko pastor? Paliw. Unsa may exact bisaya sa founder base sa inyong mga sinulat Okay. na igsoon? Okay. Nagamit mo yung dictionary nga Bisaya. Pero kung tugatan ko nimo, wala ra ba tay reference? Ako basahon. May problema. Basa igsoon. Okay, ako basahon. Akong gigamit ang gitawag nga English Visayan Dictionary. Mo siya, makita man ninyo. Okay?
Akong basahon ang word nga founder diri. Sa Bisaya, ang nakabutang diri, kadyot. Okay. Tara. Founder, taga-kaplag, magkakaplag. Nasa in English nga establish, to establish. Example. Kini, Merriam-Webster Dictionary. So katong gisulti na kog taga-kaplag na diri. Nasa diri ang word nga established. Akong basahon. Okay? Yan na. Founder, one that founds. So nakakaplag, one that founds. Or establish. Sige, sunod pangutan na pinaga ko na akong Igsoon. Gigamit mo ang Webster Dictionary, the one that founds. Found is verb. It is a present tense. Found. Ang iyang past tense is founded. Iyang noun is founded. Ang term find, amo na nakakaplag. Ang term find, present tense, ang iyang past tense is ang iyang found gapon. Found gapon. Ang iyang noun is finder. So, ang dapat gamiton, pastor, dili founder, kung dili finder. Dili ba? Okay. Sa imong presentation, mo na imo. Pero ang word magud nga founder, gikan sa word nga found. Ang present tense, find. Busa wala masayop ning dictionary nga akong gipakita karon lang nga ang kahulugan sa word nga founder ingon siya diri, kay ako sa pagbalik, kay aron ma-accurate ang atong tubag diri sa kahanginan. Taga-kaplag, magkakaplag. So tama ang akong explanation nga ang word nga founder gikan sa past tense nga found, nga ang present tense find, meaning nakakaplag ang founder. Na diri nabasa na ako. Or pwede sa establish. So nagadepende lang sa pagkagamit sa sentence. Pwede ang kahulugan nakakaplag, depende sa sentence. Pwede sa nag-establish, depende sa sentence. Kay naa may mga usa ka word nga daghan og meaning. So depende sa nagamit ana. Go, palihog. Kay nagkiskot naman tag founder ni, related man ni sa inyong fundamental belief. Yaman sa inyong basahon igsuon nga nagpakusog. Ako pangutana, kung ang Bisaya ini nakakaplag, kung ang gamiton nato nga term magtutukod, sakto ba ang translation ni ini? Sakto na kung kamoy maggamit, kung kami sad maggamit nga diin lahi ang among gipasabot kay usbon ko ang usak word adunay duha, tulo ngadto pa gyud sa upat ka meaning. Just like sa word nga founder, mangabot siya og tag-upat ka meaning. So kung nagamit mi sa word nga founder, kami may muhubad ana. Dili ang lain nga reliyon. Mo ni akong tubag pinangga. So nigamit ka sa present tense nga find, yang past tense is found. Unsa may noun ana? Nagamit lang ko anang word nga find o found sa pagpasabot nga naghisgot ko ang word nga founder, nga ang word nga founder gikan sa word nga find, nga ang present tense mao ang find. Okay? Naghisgot ko. O naghisgot sad ko nga dagag kahulugan ang word nga founder. O sana to establish. Nagadepende lang sa sentence sa pagkagamit. So kung magkutlo og usa ka paraphrase dinhi sa among balasahon, kami may mohabad, dili ang laing reliyon. Ako bagutan na igsoong Chris, unsay noun. Di ba ang find is a present tense, ang found is past tense. Unsa may noun sa find nga present tense, sa found nga past tense. Ako bagutan na igsoon mo lang unsa may noun aning sa find. Okay, sa verb dili next find. Dili man relative sa mga grammar atong diskutan. Isulod lang imong pangutana binhi sa doktrina sa 28 fundamental beliefs. Kay kumingon ko og noun, naman sa kailahi nga mga explanation. So ang ako na lang diretso na lang ta sa doktrina sa Seventh-day Adventist. Padung ni dito pastor kay kuan man ningon man ato nagsabot man ta nga dunay premises. So premise di siya pastor. So nasayod ba ka sa noun sa find?
Okay. Ang ako punto mo ni, mubalik ta sa word nga founder sa kagamitan sa Seventh-day Adventist. Kay kung magtubag ko o pagtubag nako imong i-jive dito sa lahi nga konteksto nga dili mao ang gibasa nga gikan sa among libro. So ang akong hangyo mo ni, ibalik ang imong pangutana sa libro nga gikutlo sa word nga founders. So, Pastor, nahibaw ba jud ka sa noun sa fine? Wala na akong pangutana. Yes or no? Okay. Ang akong tubag lagi mo ni, ang word nga founder ang atong gidiskasyon. Yes. Kung mutubag ko og lain nga imong giisgutan, unya ang next question nimo i-derive nimo dito sa inyong gusto, unya malayo diri sa sentence nga imong gipangutana, balik ta dinhi sa sentence nga imong gipangutana sa word nga founders dinhi sa among libro. So, igsoon, noun naman ako pangutana, pero taas kay tubag. Pero ako pangutana karon, niya man sa inyong Naman libro. ko'y usa ka minutos igsoon git gano na mo Okay. ni atong gikasabutan. Pero nanlapas ka, no? Kisa may timer na to? Tagas mo kay tubag nimo? Okay, ato Wala pag-ion man ang ko timer. nilapas series lang sa question ang nahitabo. Muna na igsoon, kung kuan na aman diri sa inyong libro God, no, nga napakusog, no? Sinuwat kini ni ang muanhi aron sila makabato Wala. kinabuhi. Unya sa page 16 ani, ang gigamit din ni dili nakakaplag. Unsa nga gigamit nimo nga libro? Mga Napakusog papalansyo unsa na siya? matag adlaw. Mga Ang abi na kog naa ka sa 28 fundamental beliefs. Kaya nga atong kisabutan, wala may mga referensya. leading Excuse me, leading question. Father. Oo. Father, at the same time sa atong isuon na Pastor Chris, kung pwede unta nga ipahuman na nato tong usa ka minuto, dayon pagkahuman sa usa ka minuto nga pangutana ay hapon tong pagtubag. Dayon at the same time katong itubag, di lang sa po nato ibadya ang iyang tubag as long as dili pa ito mamatong sa minuto. Okay lang Yes. ba ana? Okay. Okay, sige. I-refresh lang ang imong pangutana, Father Darwin Ligano. So diri sa fundamental belief, do na Nalang may nga objection igsoon Okay. kay ganina nagamit magid siya og libro nga wala sa fundamental beliefs. Unya ang among sabot ganina sumala man sa fundamental beliefs nga walay labot ang referensya. Okay. Unya ang iyang gigamit karon ang referensya man. Okay. counter objection, Mr. Facilitator. Okay. Gitugutan man nato siya mo gamit sa dictionary. Una nga ila yung libro, ang gigamit diri nga term isig ka magtutukod, dili isig ka magkakaplag. Ako pangutana ini kay connected ka po ni sa fundamental beliefs. Kay Mr. akong gitutlo, kanisa patiwasa sa ko igsoon. Facilitator, Okay. atong paggamit nako sa dictionary, lagi objection man eh. Objection man eh. Okay, excuse Wag ka Tama man, copyright Mr. sa Facilitator. Excuse me. Ako mo man. Facilitator's time. Palihog lang sa ato lang sa ating pahuman tong sa kang Father Darwin Pastor. Dayon ay ato balik imong counter objection. Okay lang ba? Salamat kaayo facilitator. Okay. Jerry. Kay ang atong punto ani naman sa ang term nila founder gikan man na sa kuan jud nanukad. So akong isusi jud ron nga consistent ba siya sa ilang mga sinuwat sad. Dire ang gigamit dire isig ka magtutukod. Dili gigamit dire sa page 16 nga isig ka makakaplag. So i-prove ko nun yan na doon ay suwat si Ellen G. White nga ang gigamit nga term nakakaplag, dili magtutukod. Okay. Asa nga Okay. libro Objection, nila. Mr. Moderator? Okay. Counter objection, Pastor. Okay. Ang akong objection, lahi nga libro iyang gigamit. Lahi ang konteksto diha. Lahi ang konteksto gisgutan sa 28 fundamental beliefs. Mubalik na lang ta sa atong rulings. Ang atong rulings, walay referensya. Ganina, nanggigay ko sa iya ha, nga mogamit ko dictionary, iya magugitugutan. Na magutay rulings diri. So kibali, kung manangit siya sa ako, it's up to me kung tugutan ako dili. Dili na ako matugutan, nga naman, ang pagkasulat sa pikas libro, lahi ang context. Dili sa 28 fundamental beliefs, lahi ang context. So dili magabot. Mao bitaw akong giingon nga ang usa ka word dagag kahulugan. Posible nga kana nga kahulugan gigamit sa isa ka libro lahi. Diri sa pikas nga libro lahi nga kahulugan. Kay daghang magkahulugan ang word nga founders. So man akong giingon upat. Mao gani nga may object man ko nga wala man tay referensya. So mahulog yung illegal ang gibasa. Okay. So illegal din nilang libro, Mr. Facilitator. Nagbasa Ang ram ruling sa akong giingon dili ang libro. Oh. Okay, Wala okay, nga okay. mubalik ko sa atong kuan Mr. Moderator na may mga writings diri. Excuse me, facilitator's time muna. Okay, igsoon. Base sa atong kuan, kanang proceed na lang ta sa next nga pangutana. So, sunod pangutana, di aman sa inyong
Fundamental Beliefs nga page 255. One of the founders, Ellen G. White is one of the founders of the Seventh-day Adventist Church. Asa man sa inyong batahon nga ang noun good sa find is finder man. Nibaw ba siya ana? Okay. Mr. Moderator, o question? Ang akong question, balik ta sa akong pangutana sa founder, related sa founder, ito imong find, present tense, ang past tense is found, unya, mo nang utana ko nimo ganina, unsay noun, wa ka mo tubag, finder may noun ana, dili founder. Nahibaw ka ron? Mr. Moderator, bawal ang komentary, Mr. Moderator. Yan Ipangutana naman to, gibalik antong ganina. Lahi naman nga pangutana. pangutana na, Mr. Moderator. Objection. Nahibaw ba siya ana? Yes or no? Okay. Moderator's time. Okay. Okay. Palihog lang ko. Tawag na ko? Palihog lang ko sa sunod nga pangutana is Gison. I-refresh ang sunod nga pangutana, ipaklaro. Paklaro na to. Kinsa may dito tag-iya aning Seventh-day Adventist, si Kristo? Yes or no? Okay. Ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist, iya ni Kristo. So ang tag-iya sa tanan pagtulunan si Kristo. Ang word nga Seventh-day Adventist, mismo pa ang One Holy Catholic Apostolic Church, mismo pa ang Baptist, dili na mabasa sa Biblia. Ang doktrina nga nakatunan sa Seventh-day Adventist, mailhan ang tinuod nga iglesia, pinaagi sa doktrina. So mauni ang among gipresent ang doktrina sa 28 fundamental beliefs. Dili ang ngalan kay walay ngalan diha sa balaang kasulatan. So, ang doktrina ra gipanag-iya ni Kristo dili ang simbahan? Okay. Okay. Pastor Chris. Ang word nga simbahan, okay, matawag na ko? Okay, Pastor Chris. Mr. Panahon Mr. Facilitator, Ang word nga simbahan, before pwede mangyo nga yes sa or no? Okay. Before Okay. ana explanation dayon? Okay. Categorical. Okay. Categorical. sige, refresh yung pangutana ko. Balik. Okay. Refresh. Kinsa man joy tag-iya sa simbahan? Si Kristo sa Seventh-day Adventist kinsa may tag-iya ni? Si Kristo, yes or no? Okay. Ang akong tubag, yes and no. Anong yes and no? Kay ang word nga Seventh-day Adventist, susama sa One Holy Catholic Apostolic Church, bisan pag sa Baptist, sa Protestant, dili mabasa sa Biblia. Mao nang word nga no. Pero ang nakatunan sa Biblia, nga ang pagpamatuod, pinaagi sa pagtulunan. Nga diin makaplagan sa Biblia, dili ang ngalan, kay walay ngalan sa iglesia, nga naa sa Biblia, bisag asa nga kapitulo, versikulo, di mabasa ang word Seventh-day Adventist, dili mabasa ang One Holy Catholic Apostolic Church. Muna ko tubag. Okay. Mr. Facilitator, ako mangutan nang mabasa ba? Ako pangutan na kinsay tag-iya ani? Si Kristo ba? Ningon ka no. Anong kaingon makag no? Nagtubag ko, Mr. Moderator, yes and no. Ang anong no man? No, in the sense, nga walay pangalan, nga gihatag sa Biblia, nga proper noun karon. Bisan pag Seventh-day Adventist, wala na sa Biblia. Bisan pag One Holy Catholic Apostolic Church, wala na sa Biblia. Kay si Kristo, wala magngalan sa iglesia nga iyang gitukod. Yes, in the sense, nga ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist, gikan sa Biblia, o ang tag-iya sa Biblia, mao si Jesus Christ. Mauna ang akong tubag, pinangga. Niya sa inyong Okay. Gift of Prophecy 257, number 4, the influence of her ministry more than a century has passed. Kay murag Ellen nikabang White- ang signal. Ibalik ang pangutar kay nikama ang signal diri. Okay, klaro na na. Mr. Moderator, Okay. Klaro na? kaliyo ko ipabalik kay nikabang ang signal diri, nagputol-putol siya. Okay. Si Kristo ang tag-iya, yes, nya ano. So karon ang follow-up ko pangutanan ni ini, na sa page 257, ningon din the influence of her ministry more than a century has passed. Since Ellen G. White Kamay lang ha, received the- nagputol-putol man sa ako diri gani, chest. Nagputol-putol. Okay. Kamay lang. kasi hinay ilang signal. Gamay lang igsoon ha, kay gaputol-putol sa ako diri. Hinay ang signal. Kung gamiton ako ang akong kuan, Stop ang oras lang gamiton ha. ako ang akong kuan kaning sini. Ilan lang Last na lang na siya nga pangutana Sige, balik. kay moderator facilitator's time no. Ato lang iklaro nga katapusan na siyang pangutana karon kay ang atong oras na humana ang atong 30 minutos alang sa unang cross examination nato. Okay. Last na lang na siya nga pangutana. So okay na?
Sige, balik kay among gi-change gamay. Okay na. Okay, Okay sige, na. padayon, igsuon, Igsuon. palihog. Niya ni sa gift of prophecy 257. The influence of Okay, her go. ministry, more than a century has passed since Ellen White received the prophetic gift. Her church and the lives of those who have heeded her counsels reveal the impact of her life and the message. Diri sa inyong libro, bro, dili man si Kristo ang tag-iya. Unsa 257 igsuon? 257. Diri sa Unsa inyong nga libro, paragraph palihog? number 4. Okay, go. The influence of her ministry, more than a century has passed since Ellen White received the prophetic gift. Her church. Kinsa man ning her church? Giangkon man ni Ellen G. White nga kining Seventh Day Adventist is her church. Sakto ba si Ellen G. White ini sayo? Okay. Okay. Tawag ko. Sakto siya kay dili man na siya simbahan. Her Ang church? word nga church gikan sa word nga iglesia, mga katawhan. So meaning to say pag her church iyang mga katawhan. So it does not necessary mo ingon nga siya tag-iya. Kay ang mga tao sometimes mo ingon nga this is my class. This is my students. Dili but pasabot nga ikaw tag-iya na. Okay, go. Next question paliyo. Okay. Excuse me, Pastor, at isin naman sa atong isang Padre Darwin Gitiano, nahuman ang atong 30 minutos na cross-examination. Okay. Bro, Okay. 5:40 ta nagsugod. 5:40, 5:30. 5:40. 5:40 ta nagsugod. 5:40. Okay. Iklaro daw. 5:40 ta nagsugod. Atong Dapat isang 15 Pastor minutes. Chris. Dapat ko 10 minutes. Unsa man 10 minutes, Pastor 20 Chris? minutes, 30 minutes, 30 minutes? 30 minutes. 30 minutes. 5:40 Okay, 30 daw. ta. 30 ta. So doon na po ko 10 minutes. So, Okay, kumusta Mr. Timer? Okay. Doon na pa 10 minutes remaining, di ba? 10 minutes remaining. Okay. So, Sige, padayon. igsoon, kining naa sa inyo, imo pong ang kunon nga one of the founder jud si Ellen G. White, sakto po ni. Kadyan lang kay gibalik na mo sidsit kay murag di gid siya pwede. That's it dita. I-stop ang oras, igsoon. Stop lang sa kami ha. It stop sa ang timer palihog. Okay. Ibalik na mo sa kuan. Pero magpasok magugyapon. Okay na chest. Sige, nagamit ko data ko ron kay hinay ang among kuan ron wifi. Sige, go ahead brother Gitano palihog. Niya sa inyong fundamental belief nga kay matud nimo kanang church is people. Ang gigamit diri her church. Possessive referring to the church, not students. Ito imong explain nga students di man to church. Pero diri referring to church. Iyang giangkon nga iyang katawhan. Okay, motubag na ko. Ang pangutanan nako, itong imong example nga my students, wa man my church. Diri her church. Nasakto ba ni nga iya manggiangkon ang iyong simbahan? Wa man si mo Christ Church. Okay, motubag na ko. Yes. Okay. Namo gisumpay ana god, no? Tanawa her church and the lives of those who have heeded her counsel. So nagisgot sa counsel ngadto sa church nga mga tao kay ang word nga tao gikan sa Greek word nga ecclesia, ambot pasabot mga katawhan. So nagisgot siya og counsels sa iyang mga katawhan. He revealed the impact of her life. Okay? And messages. So ang word nga her diya, it does not mean nga nag-refer sama kang Jesus Christ nga siya tag-iya, pero gigamit na siya ang word nga her ngadto sa mga tao kay dili man ni siya simbahan. Kay ang word nga church gikan man sa ecclesia, mga tao. So kung yung kag her church meaning her people. Pariyan ni Duterte, mo ingon siya, akong mga pulis, akong mga sundalo. It does not mean siya gitag-iya. So inga na nga mga punto ang paggagamit igsuon nako nga pinangga. So siya tag-iya sa katawhan dili si Kristo. Okay, wala man word diri nga tag-iya. Dili lang nato dungagan. Possessive case man na. Ay, pag-isag ba mo yung ka-possessive kay wala di ang word nga tag-iya. Mo Di ko gamit man ang ingon mga possessive. nga akong katawhan, di ba? It does not prove nga Di ka diin naman siya ang maong tag-iya. Kami may explain ani kay kami may tag-iya nga libro. O di gikan man imong term na tag-iya. Imo nang Explain gibuyan gani. tag Okay. akong katawhan. Kay moderator's time. Oh, Palihog sige. lang ko kuan, balik ka sa kuan ato ang nasabutan nga pamaagi nga panahon sa cross examination. Ang katong ni cross examine dili lang sa nato ibadir tong nitubag sa mga cross examination as long as di siya mahuman. Ibalik lang to, refresh ang pangutana for clarification. So
refresh atong pangutana nga kining her church and the lives. So kini nga statement ni Ellen G. White kay sakto man asa man mabasa niini nga it is Christ Church. Iya man giangkon kini. So kay giangkon man katawhan dai mo ni Ellen G. White. Sakto Okay. ba ko? Kay her church man? Mo Okay. tubag na ko? Yes. Tubag? Okay, matubag na ko. Okay. Kanang word nga hair church. Pwede magay nako na gamiton nako. Mo refer ko sa kung igsuon nga babay. Nga may mga tanang asa siya. To dito. Hair church ang Carmen. So kanang word nga hair church, kami may explain. Kining word nga hair church, dili siya tag-iya kay sugin lang ko kamo ang pagpasabot sa Seventh-day Adventist ang doktrina. Wala pa si Ellen White na ana ang doktrina. So ang word nga hair church, wala mag-refer nga siya ang tag-iya. Mao na ang pagpasabot. Pinangga nako. Unsa ba na sa grammar? Possessive case? Yes or no? Dili magsilbi ang word nga possessive ani. Kay ang word nga possessive wala magpamatuod nga siya ang tag-iya. Kay walay mabasa diri ang word nga tag-iya. Igsoong makalaris. Unsa man ni possessive case? Yes or no? Ay nalag no. O yes ba kay Ang paano ato na? laging tubag mo ni. Walay Technical problema possessive. facilitator? Wasay problema dili possessive. Ang Eh, importante mo Mr. ni Moderator? walay nabasa diha nga siya ang tag-iya. Ang word nga hair church, it is a term nga pwede gamiton sa pagkisa-kinsa. Pwede na ko gamiton sa kung igsoon nga siya nagbayad dito sa iyang hair church. Nagbayad siya sa iyang offering sa iyang hair church. Pwede na siya. Kanang pag-ingon her dress. Tag-iya na siya sa iyang biste? Her dress. Yes or no? Nakagawas na kastayma. Ikay Ang nagkonta atong sa her. gisgutan, ang pangutana Nagkonta sa diri. her. Nana sa inyo her church. Ako kay iningon kagdi tag-iya. Ah, sige. Kanang her church related na kung unsa ka consistent ang imong baruganan o imong argumento. Oh, sige. Kay mogamit ya tag her, possessive man na siya. Sige, balik sa pangutana. Ang pangutanan nako, her church may gibutang din Di man his church. Kaya kung his church pa referring to Jesus. Oh. So her man, it is a feminine pronoun. Ang pangutanan nako, pag ingon, kaya di man kada siya tag-iya. Dili tayo gamiton ang her. Ganong igamit man na diri, her church. Possessive pronoun man her. So, matubag na ko. Ang kuan nimo, ang example mo ganina, her church. Magbayad, her church. Mura maglayo ra kaayo kay ang possessive case god her dress. her Mr. book. Moderator, komentary naman na. Mana Moderator's muli ko sa time. question. Okay, Pastor, moderator's time. Moderator's time. Okay. Father, palihog lang ko refresh sa imong pangutana para mas maklaro siya. Dayon at the Salamat. same time, straight natas dito sa tubag po ni Pastor Bacalares. Okay. Ang iyan ko, wala lay komentary ha. Okay. Okay. Mana, ningon diri padayon na tog basa. Her church, balik sa Her church and the lives of those who have heeded her counsels reveal the impact of her life. Kining her life Di siya po dahil tag-iya siya kinabuhi Okay. Tubag, For example, Pastor. And kanang messages. Di siya, Butawag na ko. Kaya sa impact of her life and messages. So dili po siya tag-iya siya kinabuhi og sa iyang messages. Herman, Okay. ang ikamit diri. imo man ang example, imo na. Ina, Nako diri. example nako diri. Yeah. Ako nang gibasa sa inyo dili na example. Mr. Moderator, dili man na pangutana. Iya man ang ipropose ang iyang una-una. Ibalik sa pangutana. Mo bitaw nga gusto ko matubag, mohimo ko sa akong example dili iya. For example, Mary went to her school. But pasabot ba iyan ang school? Mary went to her school. But pasabot iya ba ng school? Mao na ang punto diri. Kami mo explain kay amo ng libro. Okay. Iyang eskwela pero di sa tag-iya. Mao gani nga. Mao na sa right is right. Pero diri, her church jud, her life and messages. Camille, tawag ko? So ang pangutana Kami nako lagi mo karon, explain ana. rephrase ko ang Kay pangutana. kamo man ang libro. So Hmm. naghatag pag example nga usa na siya kapamulong just like Mary went to her school. Dili siya mitag-iya sa school. Pero iyang So sa eskwelahan. samang pag-agi, pag inuyag her church, her life, dili siya tag-iya sa iyang life. Ay, kundi yun, kung simpayan nimo, her church and the lives of those who have heeded her counsels reveal the impact of her life. Dili ba siya mitag-iya sa iyang life? Ang Ginoo man. So sa samang pag-agi, Mary went to her school. Mo na akong butsa. Kami mo explain, dili sila. Salamat, kanang pinangga na ko here- nga. Igsuon Darwin. ka ng here diha sa nag-eskwela dili na pronoun.
Mo na nga, went to diha siya nag-church. to her school. Mo nang diha siya nag-eskwela. Mo na nga, Di- mayog her church, Okay. diha siya kasimba. Mo gani. Ang imong gigamit nga Sunod, sentence sunod went pangutan, to Mr. Moderator. Okay. Question. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Moderator's time. Kaya nahurot ang ato ang 30 minutos. Charot na. Sa kanilot kayo sa mga cross examination, no? Salamat Okay. igsoon. Alang sa katapusan nga pangutana sa atong ison Katapusan na. Darwin Kay Villano. pangutana. Okay. Oh. Sunod pangutana igsoong Chris, Seventh-day Adventists fully support the Reformation principle of sola scriptura, the Bible and its own interpreter, and the Bible alone as the basis of all doctrines. Bible alone. Unya, unsa niyo pag-reconcile ani nga ang writings ni Ellen G. White sa Fundamental Beliefs number 17 nagihimo man ninyong authoritative source of truth. Napaday alone nga nailain. Sorry, ato basta balik ha. Kay na miss diha. Okay. Unsa kay siya nga page son, palihog ko. Page 258. Okay, 258. Akong basaon na. Uy, la dili mo nimo. Sipipikas nga libro. 258 man ka. 258. Number Okay, the 1. writing sa Ellen G. White. The Okay. Books of Prophecy. Cut lang sa moderator ha. Kay gusto na ko i-confirm. Kining Sige, any mong i-presa the na writings bang- of Ellen White are not unsa man aman ani? Sa Unsa ka 17 to, so on, or 17 or 18 na siya. 17 diri. Unsa 17? Na her writings are continuing an authoritative source of truth. Yan diri sa inyong kuan, Bible alone. So, Time pa. Kadiyot lang ha. Kay gusto na ko i-confirm na siya. Ikat lang ang time para dili ka ma-alkansi. Okay. Yeah. Okay. Diri ka sa 17? 18? Mo akong 17. 17? Ang 17 is mani. Ang 17 is spiritual gifts mani. Spiritual gifts. Under the spiritual gift. So as ani nga punto? Page 258. Number Okay. 1. Kaning Nag-discuss the God Bible bestows alone. upon all members? The Bible, the supreme standard. The spirit of prophecy. Saan niya? Ang ako na pangutana, igsoon mo rin eh. Nagtudlo Sige, man ng sige, Bible alone. Kunya sa inyong fundamental beliefs, ang writings ni Ellen G. White, consider ninyong authoritative source of truth. Ang pangutana nako, nganong alone man, nga na pa may writings. Okay. Matawag Ang pa ba source rin of ng truth alone? niya, nag-refer sa Bible. Okay? So, ang mga sinulatan ni Ellen White, kung wala man na siya sa Bible, ginaw na sa uban, ang number one final, mao ang Bible. O ang sinulatan ni Mrs. White, dili dugang sa Biblia. Bisan pag wala ang sinulatan ni Ellen White, ang doktrina sa Seventh-day Adventist, gikan sa Biblia. Mao na ang among tubag. Okay. Nahuman na ang tubag, Pastor? Human na ang tubag? Mao na. Wala kayo Okay. oras, igsoon? Okay, wa na gyud oras. Nahuman na atong 30 minutos. Pili break 1 minute. Igsoon? Okay. 1 minute? Break 1 minute. Mag-CR lang ko. CR break. Okay, break sa ta, break time. Okay. Break time sa. Sa mga naki-view karon sa ato ang programa, Dialogo sa Pagtuo. Daghang kay salamat no sa mga participants sa ato ang mga Catholic Faith Defender diha, may yung dapat sa gabiyon nila no. At the same time po sa mga igsoon nato nga mga SDA o Seventh-day Adventist Church, maayong gabi ninyo datanan. Kutob sa mga naki-view sa ato ang programa karon, maayong gabi ninyo datanan Luzon, Visayas, Mindanao. Ano mga igsoon nga kinahanglan nga ang kamatuoran gyud mo ya atong mahibalan kay sumala pa bitaw sa sa The Big Book of Question Apologetics page 553 by Norman Geisler. The vast majority of Christian philosophers and theologians define truth correspondence with reality. It disagrees with factual reality. Ako na mga ison.
Ah, so good na ta. Igsoon Chris. Okay. O mga igsoon, salamat kayo sa inyong pagsubaybay kanunay. Anya excited kayo mga question and answer natin. O 86,000 na ang nagtanaw nato karon mga igsoon. Salamat. Moderator, facilitator na to. Okay, muna. Ato sabda sa kuano. Nakaigastura da Pastor Chris, si Pastor Chris. Yeah, saan? Come again? Okay. Okay. Wala kay Gastura Pastor. Wala na. Moderation na ko pangutan na. Salamat. Okay, mga igsoon, usbon ako sa mga view karon sa ato ang programa. Dayra ko sa pagtunan, kay salamat no. Karon mga igsoon, aniya na sabta sa ikaduhang yugto na diin ang mga ngutana na po sa maong sa doktrina mismo. Ang ato ang igsoon nga pastor gikan sa SDA 3A Media. Ang atong igsoon pastor Chris Bacalares ngadto sa ato ang igsoon Father Anuber Darwin Gitgano. Murag hapon ang format pamaagi mga igsoon. Usa ka minuto nga pangutana, at the same time sa usa ka minuto nga pangutana pwede ta mo gamit og premise alang sa katin-awan sa maong pangutana ay direkta ang pangutana kung na may senaryo ngayon na. So wala nga ato din hatag sa atong igsoon Pastor Chris Bacalares gikan sa SDA 3A Media. So, mayong hapon, no? Kanang, ang akong pangutana, gibasin ako niya ko tanitanan. Walay referensya, walay unsa, kundi rin ako ibasi. Una na ko pangutana. Magpabilin pa bagihapon ang mga RC sa pagtuo nga ang One Holy Catholic Apostolic Church gitukod ni Cristo 33 AD diha sa Mateo 16:18. Magpabilin pa bagyapon o dili? Ang tubag, ang panudlo sa simbahan base sa Mr. CCC. Moderator, categorical. Magpabilin o dili? Ang Mr. Moderator, ang iyang premise wa man na mo gitudlo officially. Saon man i-quote niya sa CCC. Mr. Moderator, categorical lang. Nagtukod. Magpabilin o dili? Ang tubag dili na matubag og yes or no kay It's nga fine. no. Okay, moderator time. Kinahanglan niya pangutana i-base niya sa Mr. CCC. Moderator, wala ko nangutanag yes or no. Ang akong Dili. pangutana, magpabilin o dili? Ang tubag Mr. Moderator wa niya gi-premise sa CCC kay sundan. Asa man nadapit sa CCC? Okay. Okay, ang ako manggod kay Diba ingon ka gitudlo. nga imong pangutana sa CCC. Okay. Unya wa man ka mag-premise og CCC. Okay, Sundan sige. ta ka asa dapit sa CCC na. Sige, Imong gisulti. kay inyo manggod ang gitudlo. So, yun ang ilisan kunin na mo ako akong sa- pangutana. Ilisan sige, na ako ilisi. pangutana. Dirita sa CCCC 750. 750. Nagingon, to believe that the church is holy and Catholic and that she is one and apostolic. Close and open parenthesis as the Nicene Creed adds. Ato bang dawaton nga gidugang rana sa Nicene Creed ang word one and apostolic diha sa Holy Catholic. Ang tubag mao kini atong basahon. Sa 750 wala na gidugang. To believe that the church is holy and Catholic and that is one and apostolic as the Nicene Creed adds is inseparable from the belief in God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. In Apostles' Creed, we profess one holy church, credo ecclesiam, and not to believe in the church so as to confuse God with His work and to attribute clearly to God's goodness all the gifts He has bestowed on His church. Ang tubag, tungod kay simbahan doon ay authority, Mateo 16:18, ihatag ko kanimo ang gingharian sa langit, o ihatag ko kanimo ang mga yawi, ang imong itugot kini sa yuta, itugot ko sa langit. Busa, doon ay authority ang simbahan. Nya, si Kristo na niingon ni ana, ang imong itugot dinhi, itugot ko usab sa langit. So unsay aprubahan sa simbahan, muna, mismo ang Ginoo dili musupak ni ana. Okay, biblical na, Mateo Okay. 16:18. Okay, wala na oras. Okay, padayon ta sa ikaduhang nga pangutana. Matod nimo wala na gidugang. Basahon ko sa pagbalik. To believe that the church is holy and Catholic and that she is one and apostolic as the Nicene Creed adds. Kanang word Nicene Creed adds, gidugang man na o wala? Categorical. Yes, ang term da adds. No, kay doon naman sa authority. Ang mudugang gani gway authority delikado. Kaya ang simbahan doon naman authority. Mana Mateo 16:18, so balik ta, igahatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong itugot din sa yuta, itugot ko sa langit. O gani kamo doon naman pud mo'y writings ni Ellen G. White, nga wa na gani po na sa Biblia. Mo na nga ang unique lang sa simbahan nga Katoliko, nakadawat yun siya authority.
Mateo 16:8, so ang simbahan nga yang gitukod dili gayud mahanaw. So gikas pagtukod anang tuiga hangtod karon ang simbang Katoliko 1991 years old na. Busa kining simbahan na makakonect man sa mga apostoles, therefore nakadawat siyang authority. Unsa iyang i-formulgate ningon ang Ginoo ang imong itugot, lalo kay na itugot ko usab sa langit. 5 Ang seconds. imong idili ko usab sa langit. So may problema basta aprubahan simbahan, aprobado ang Ginoo niya na. Okay. Biblical Sa sunod nga pangutana. Sunod pangutana. Ako kay nalagi ko limit ganina. Wa man tawagin Okay. tog limit si igsoong bakalaris ganina, facilitator. Okay. Atong ipaklaro. Nilapas sa oras. Okay. Sige, sunod nga pangutana. Wala man ko nilapas ganina sa oras. Siya kay iya magyung gi-consume yung tanan muna na nakuan siya na warningan. Okay, pangutana. So next pangutana. Okay. Nagingon magug ka ganina nga wala gidugang. Pagbasa nako sa statement as the Nicene Creed adds, niingon na sad ka nga gi-adds kay naay authority. Question. Katong permiro ni imong gisulti nga wala gidugang, imo na ba to siyang buhian o diri na ka sa word nga gidugang? O mo nang atong ibasa jud para maklaro. So, diri ka sa gidugang. Ibasa Wala na naman to nato. imong giingon nga wala gidugang. Gi-verify nako nga nay Wala term to. adds diri. Sunod Okay, pangutana. daghang salamat na. Kay gidugang man sa Nicene Creeds kining Church is holy and Catholic and she is one and apostolic kay gidugang man sa Nicene Creeds makahisgot baka saka ako kanus anan tuiga? Ang Nicene Creed atong i-search kanus ang tuiga ang Nicene Creed. 3 to 5 dugay-dugay na. 3 to 5. So imo ba kanisa, dawaton? kanisa. Alright, Wala pa ko mahuman. excuse me. Oh. Okay, moderators. Okay, moderators time. Palihog lang sa akong ipakuan lang, ipahuman lang usa ka minuto para mas maklaro na to ang tubag ay ang pangutana. Ni Follow up. post magud siya abi na kog na human siya. Okay. Salamat. Sige, Sorry. sige. Salamat. Ato Facilitator. na lang ipadayon balik sa atong isuon Father Berkit Gano, palihog og balik sa imo ang tubag. So 3rd century ang Nicene Creed. O kana dul-duol yun na sa mga apostoles, no? Kung nahimo galing authoritative source of truth nila si Ellen G. White 1844, samot na ning ato. Nga doon na joy connection sa 1st, 2nd, 3rd century. Una nga, muna dakong kalainan sa atua ug sa ilaha. Kay kini Nicene Creed 3rd century jud. Kung nahimong authoritative source nila si Ellen G. White nga 18th century lang. How much man ni Nicene Creed? Nga duol-duol jud ni sa mga apostoles, the disciples of the apostles. So kung mutuo sila as authoritative source of truth, ang writings ni Ellen G. White, mo gani connection sa mga apostoles, samot na ning Nicene Creed. Muna nga makita nato ang kabug-at or sa kagaan sa argumento. Okay? Okay. Okay. Sunod pangutana. Okay, sunod ka pangutana. Kay imo magisulti nga gidugang na diay ni ang Church is holy and Catholic and that is one apostolic na Nicene Creed adds og matod nimo 325 pangutana kay 3rd century man kaha sa 2nd century wala di ay holy and Catholic one apostolic wala o naa. Diha na ta, adjective na siya. Meaning anang Catholic, adjective to the noun church. Yang simbahan di ay dili lang dito sa Jerusalem, kundi mulukop sa tibuok kalibutan. Mo na Mateo 28:19 panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. So ang nature sa simbahan is for all nation. Mo na meaning sa Catholic. So ang nature jud niya mismo na lang ang paghingan. Pero ang nature niya diha na panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Wala Catholic jud siya. Ang simbahan nga iyang gitukod dili lang para sa Jerusalem, kundi for all nation, mo na meaning sa Catholic. So dili sayo ang gihimo sa Nicene Creed. It is very biblical kay mauna ang agda ni Kristo panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Mateo 28:19. Sunod Okay. pangutana. Okay, sunod Matod nimo na ulahi og ngalan. Buot bang sabton nga kanang word nga ulahi ngalan wala na sa 2nd century? Naa o wala? Ang tubag, diha na gihapon. Mao daw na nga gitawag panlakaw kamo sa tibuok kalibutan. The nature of His church is for all. Kaya kung mayong dili Catholic ang simbahan, nagpabilin na sa Jerusalem to. Muna nga, ang nature sa simbahan, ang si Kristo pod for all. Muna, the nature of the founder is Catholic, universal. Muna, meaning sa Catholic, universal for all. Muna nga, ang term for Catholics is adjective. Di po na siya ngan. Adjective na siya. So, nag-describe lang na siya sa noun nga church. Nga simbahan ay para sa tanang katawhan, sa tibuok kalibutan. So muna nga dili yun na siya sayop, very biblical. Muna kun imo nang tanawon sa ubos, doon ay footnote ana.
sa ubos ng mga biblical foundation ana sa 725 man ano. So So, mangutan ko? so dapat mo kay oras. Muna nga universal jud siya. May mga teksto sa ubos. Okay, hunahuman Sunod pangutana. Okay, Okay, sunod. sunod. Matod nimo gidugang ni anang 325 karon ni ingon na sad ka nga naa sa 2nd century. Asa magid ang tinuod? Gidugang sa 3rd century or gidugang sa 2nd century? Puro na ang ingon ko nga ang nature sa simbahan mo na from the very beginning. Mr. Moderator, wala ko Mauna nangutana nga. sa nature. Mr. Moderator, dapat ko 1 minute Nangutana man. ko. Nag-object ko. Okay. Objection. Objection, Mr. Moderator. Sa Wala ko objection? nangutana sa nature. Wala sad ko nangutana sa adjective. Ang akong pangutana, gasunod-sunod nga pangutana. Kay iya manggong giangkon nga gidugang sa 325 AD. Akong pangutana, diha na ba sa 2nd century? Ningon siya, oo. Asa magid ang tinuod? 3rd century, 2nd century. Palihog ito ba? Ang Okay, tubag, come there. puro na tinuod kay sa 1st century diha na ang kinaiyan niya nga Catholic. Gi-official lang siya para gud sa inyo ha. Sa inyong fundamental 28, 27 man na, nimong 28 gidugangan yung usa. Oh. Mo na nga officially 18th century ninyo na official ng 28 ninyo. Sa simbahan sad officially wahi na ang pag-official sa 4 marks of the church. Pero diha na. Mateo 28:19 panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. It is Catholic. O pa na ma-official siya, pero ang nature niya, ang kinaiya sa simbahan for all nation. Mo na nga diha na ang essence. Nawahi lang ang official na pronunciation, promulgation and so on. Okay, human ang tubag? Okay. Human ang tubag? Okay. Padayon ta sa sunod. Mangutan ko? Okay, Okay. pangutana. Diri nasad ko sa 2052. 10 Commandments. Sige, gusto lang ko ipa-confirm kay sige man ko kabati god nga mga wali nga ang 10 Commandments iyar na sa Hudiyo sa Old Testament o wala tay labot sa Christian. Ang akong pangutana diri sa section 2, 2052 naaman ang 10 Commandments. Apil ba diini ang mga Christian? Yes, appeal kayo. Mamita na 10 Commandments, section number 2. Appeal kayo ang mga Kristiyano ni ana kay ang nagama ana ang Ginoo, ang Diyos mismo, He is a universal God. Therefore, we are comply to follow the 10 Commandments. Mamita na appeal yun now 10 Commandments of Yahweh. So, narrate na, gikutlo ang Matthew chapter 19 verse 21, Matthew chapter 5 verse 17, Matthew chapter 19. So, na yung biblical foundation na sa mga footnote niya. So, appeal, you shall not kill, you shall not commit adultery, you should not steal, you should not bear false witness against your neighbor, you shall not covet your neighbor's house or your neighbor's wife. Appeal. And so on. Okay. Next question. Human na ba Okay. ang tubag? Human na ang tubag? Yes. 1 minute Okay. naman, tutob. Okay. Sunod ka pangutana. Kay apil man ang 10 Commandments sa mga Christian. Kini nga 10 Commandments, mao ba ning 10 Commandments sa Exodus chapter 20? Mao o dili? Nako. Mao kayo, igsoon. Oh. Salamat. Okay. Muna, Kung mao. okay sa, opo, Sige, kung sorry. Okay. mao ka na igsoon ang 10 Commandments kay biblical man ta. So, wa man maghisgot ang Ginoo og 11 Commandments. Una nga, mao na siya ang 10 Commandments sumala sa Exodus kapitulo 20. Uno ngadto sa Gs, no? Una nga sugo higugma ako ninyo labaw sa tanan. Ikaduha, ayaw gamita ako ngalan. Ikatulo, magkuanta sa adlaw nga igpapahulay. Ikaupat, tahura ang ginikanan. So muna, ginarito na sa Deuteronomy chapter 5 verse 6 to 21, I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You shall not have no more other gods. You shall not take my name. You shall not kill. The rest. It is 10 commandments. Okay. Sunod ka pangutana. Mangutan ako? Yes. Okay. So kung mao di ay na ang sa Exodus kapitulo 20, diri na sad ko mangutana sa 2053. 2053. Yes. Dini sa 2053 sa ikaduha nga sentence nag-ingon
This reply does not do away with the first. Following Jesus Christ involves keeping the commandments. The law has not been abolished. Pangutana, kining imong tubag sa Exodus Kapitulo 20 na aman diri sa 2053 nga ang Ten Commandments nag-ingon, the law has not been abolished. Tinuod ni o dili? Yes, the law has duha mo ka balaod, no? Divine law o ceremonial law. So ang giabuli sa Commandments akong pangutana. Kaya naman tas Ten Commandments. Mr. President, tubag ko. Okay. Ako mo sa akong usang minuto nagtubag ko nga ang I'm sorry. ang dunay duha ka klase nga law, divine law o ceremonial law. So katong mga ceremonial law, mga ritual nila nga external ra kayo ilang pag-practice, mo to gisaway ni Kristo. Mao nang gi-accuse bitaw siya nga violating the law of Sabbath. Mao na nga niini ang divine law nagpadayon. Mga Ten Commandments nagpadayon divine law. Mao bitaw na nga nagpadayon patantod karon pag-observe sa divine law. Pero sa ceremonial law katong law ni Moses nga iyang gigama, mao to nga di na gipadayon sa atong panahon karon yung mga sumusunod ni Kristo. We are under the law of Christ, not the law of Moses, referring to the ceremonial law, not to the divine law. Okay. Sunod nga pangutana. Kay mao madiay ni ang Ten Commandments nga gisunod sa Christian nga wala gi-abolish. Ato bang dawaton nga ang adlong ipapahulay Sabado wala gi-abolish ni Christ? Dawaton nato o dili? Ang tubag kanang pagpili sa adlaw, ceremonial man na Mr. siya. Moderator, categorical. Ang nasi mo una may di na ako dawaton. No. Kay Ang pangutana, wa ko nag-ingon sa akong una-una. Kaya wa makakabasa sa akong una-una. Ang Kasi akong mga pangutana, Okay. kay kining Moderator's gidawat man nimo. I-repress na ko Okay. Pastor Chris, moderator's time. Kuan palihog lang ko refresh sa imong pangutana, Pastor Chris dayon. Direkta lang punta sa tubag kuan Father Gitiano after sa iyang pangutana. Usa kami itong pangutana, usa kami itong tubag ato i-ruling ni para dita magka-kuan. Dili magkalimpuan ato ang tingog magkatungan. Okay, padayon ta Pastor Chris. Okay. Kay imo mang gidawat nga ang Ten Commandments aplikado sa Christian karon og nag-ingon sad ka nga ang Ten Commandments yes Ginoo dinhi sa 2053 the law has not been abolished. Imo bang dawaton nga kanang ikaupat nga sugo diya sa napulo ka sugo naghisgot sa adlong igpapahulay Sabado wala na giabolish? Dawaton nimo o dili? dili na siya ikaupat, ikatulo na siya nga sugo. Sige, ibutang So, tala ikatulo. Hindi ikatulo jud na siya. Sige. Ikaupat. Unsa imo bang dawaton nga kanang ikatulo nga sugo nga adlong igpapahulay Sabado wala giabolis? Una wa pud gibutang da nga Sabado, adlong ipapahulay lang. Nagpadayon man Mamutan ako? kani sa. Wala Ipadayon lang giabulis. minuto mo. Wa pa ko mahuman. Wa pa ko mahuman. Moderator's time. Okay, padayon lang imo usa ka minuto nga tubag kuan Father. Wala man na giabulis nagpadayon man na. Mao bitaw na nagapon may igpapahulay. Mo na nga wa na kuan nag-continue gapon na hangtod karon. Mao gat bitaw nami igpapahulay. Wa man mawa yun ang igpapahulay. Mo na nga kanang Exodo wa pa man ay adlaw ana. 7th day ra man na. So, ang 7th day diha, di man na kalendaryo god. Kay kung imong basahon ang Genesis 2, ang gibuhat sa Dios ang tao, ikauno man nga adlaw. So, ang ikapitong adlaw unang adlaw pa na sa tao. Di na ikapito. Mo na nga wa na nganli diha sa Biblia unsa nang ikapitong adlaw. Wa pa na nganli sa panahon sa Exodo. Ang gingan ang kuan lang 7th day, first day. Doon pangutana ison. Okay, sunod. Matod nimo walay Sabado diha. Kung makabasa ko sa inyong katekismo nga naay Sabado, imo bang dawaton nga kanang Sa Exodus 20 diha, Sabado na diha? Basa Kung sa daan. mabasa. Basa sa daan. Kaya ako kasundan. Basa Kaning sa daan. libro, Katikisim din na. Okay. Sisi din na. Bisaya ni siya. Ang katekismo nga binisaya alang sa Katolikong Pilipino. Sisita. Wa man tay kuan. Ano sa sabay na may Katekismo gani Bisaya. Asa napit na. Asa No. napit sa. Okay, Ugani. yeah. Basta na ko imprimatur ha. Moro Dili. Senior Beltran. So Jose Palma. nagamit ta kag laing libro. Lain na nga No. libro. Katekismo na itong sabot. Katikisim lagi kini. Bisaya ni. English man ang Katekismo. Okay. Objection Mr. Moderator. Okay, what is your Kini objection? katikisim nga ipasabot na to kining English. Kini ni rebater ba siya atong gipanggamit nako nga Bisaya nila. Muna nga kini atong gamiton. Ay nang Bisaya. Mr. Moderator, objection. Okay. Ingon maggood siya walay Sabado. Lisod sad basahon ako ang word Sabado dito in English.
Ori Kini basta. siya, Saturday man na in sisisi English. po ni siya. Pero Bisaya lang. Okay. Lahi Mao official na sunod diri, dito ang lahi mga na. numbers. Kaya Mga ni-focus numbers ba na ako gyapon. sa iyang fundamental beliefs nila o sa Bible. Kini may Sisisi official. man eh. O lagi. 904 oh. Okay. Number Sama. 904 dere. Sige, Moderate. 904. Sa Bisaya ni. Moderator's time. Bisaya man ni siya. Okay. Ako masaon. Okay, Moderator, moderator's time. gamit na sa glang libro. Bisaya. Okay. Sa kasabutan sa ato ang gibasa ganina, okay. Ako lang paklaro ganiha, sa kasabutan nato ganiha mahitungod sa kuan, walay referensya. Sakto ba to? Okay. Yes. Okay, Yeah, walay sisisi ra referensya. jud. Kini may Okay, gipasabot na to nga sisisi. Dili nang Wow. Bisaya. Sige Gawas lang lang kay kung kaulyunan. sisisi mo gyapon ni. Pero Bisaya Oh. lang. Oh, Since ka kung binisaya nananas in English. Sige. Sige lang. Ako lang Asa musunod man na lang to. in English? For the 6 akong amigo. I love you, Brother Jerwin. Okay, padayon na lang ta sa kuan. Sunod nga. Oh, I love you man ka nga. Wala ka mo. Gamit ani. Ay nang okay. Next Loyal question kay- naman ko na ako na. fundamental ba ito Mismo imong kang kuan? stalwart. Ako lang istorya ba. Sorry Okay. kayo kung dili siya Sige. appropriate. Salamat kayo. Okay. Thank you so Okay. much. Okay. Mapangutan na Ano ako? Sunod nga pangutana. Okay. Diri ko magsukad sa akong pangutana sa number gadget lang ha. Kay nawala-wala ko kay na wa mo gud nadawat tong Bisaya. Mhm. Gamay lang. Pwede makat na tayo. Ikat Kaya akong ang time, kwaon. bro. Kaya nag-search pa siya sa Okay, sige. next Okay, question. cut na to. Okay. Ako ni siyang kuan pakita sa inyo. Okay, gamay lang. Kay nag-change man gud ko, wa mo gud to nadawat. So tagay lang kog panahon. Okay, diri ko sa gitawag na to og diri sa CCCC. Okay? Sa iyang CIC, tanawa, ako ipakita sa Tulo inyo. na ka CCC, bro. Di na CCC. 525. Kani? 525. Oh, kana. O Very good. 525. Focus na diya. Okay, focus na diri. Sa 525, ang gisgutan diri sa chapter ang Sabbath na ay Lord's Day na ay Sunday. Nagingon diri sa ubos sa 525. Gikot niya ang CIC. The Conference of Bishops can abolish certain holidays of obligation or transfer them to Sunday. Pangutana, kining gitransfer ng Sunday, mao ba ni ang Saturday nga gitransfer ngadto sa Sunday? Atong basahon, igsoon. Atong basahon ang historically speaking, Saturday jud ang mga Hudyo. Si Kristo Hudyo man. Historically speaking, Hudyo man sila. So Saturday. Unya, after resurrection ni Kristo, wala na joy apostoles nga nagpahulay og Sabado. Gani diri sa atong i-search niya sa Acts of the Apostles sa Greek. Acts of the Apostles chapter 20 verse 7, original Greek itong gamiton. Ang ilang gigamit din first day of the week na jud nga mag-gather sila. Akong basahon kay nagloading man dire. Ikat sa Mr. Facilitator kay Ikat lang nato sa- nagloading ikat ang lang akong kuan. Nagloading ang akong cellphone. Cut sa. Kay ang igamit jud after resurrection ni Kristo, tinuod na nga ang mga Hudyo jud Saturday, mga Hudyo. Kita kay wala man ta mo follow sa adlaw, ang atong i-follow si Kristo man. Wala ta mo follow adlaw. I-follow ta ni Kristo. Ni address Acts of the Apostle chapter 20 verse 7, ningon din sa in English, in the day of the first day of the week. And then the first day of the week. Indite miaton sabaton. So ang term magigamit din sabaton. First day of the week. Ang gigamit nila kuan na jud, first day ang ilang panagtigom. Matod pa din having come together, we to break bread. Paul talked to them about to depart on the next day. So after resurrection and so on, gani si Ellen G. White, Methodista siya. Before siya nagtukod sa iyang Seventh-day Adventist, Domingista jud siya. Sa to pa, mismo yung founder di ay Domingista before siya nagtukod sa pagkasabalista. So wa joy apostoles pod nga nagpahulay sa adlaw nga Sabado after the resurrection of Jesus. Okay, muna ang tubag. Yes. Okay. Padayon ta sa sunod nga pangutana, pastor. So sunod nga pangutana, sa imong gistorya karon kay dito man mga Hudiyo. So akong nasabtan, imo nang giangkon nga Sabado kanang naa sa napulo ka sugo
Tama ba ko o dili? Wala ko maangkon. Basta ang gisugot sa Ginoo 7th day. Unya sa mga Hudiyo ilang interpretation na Sabado. Pero sa Ginoo, why dimension siyang adlaw? Pero ang interpretation sa mga Hudiyo, Sabado. Late naman ang paghingan sa mga adlaw. So diri sa akong ikuan nimo, kay mo follow man katas mga apostoles, wa man jud apostoles after sa resurrection ha. After sa pagkabanhaw niya, kay to distinguish nga doon na sila bagong sect. They follow not the day, they follow the person who is Jesus Christ. Muna kalainan nato kay you follow the day, but we follow the person who is the Son of God. Muna nga si Kristo po nabanhaw first day. Niya po na sa Matthew chapter 28 sa Greek atong basahon. Ikuan sa lang bro, ikat sa akong oras kay nagloading ang akong kuan kay ganahan sila mga original god muna nga atong kutluon ang ikat sa palihog bro. Okay. 28. Mr. Moderator, related pa ba gihapon na iyang tubag sa akong pangutana? Yes, related kayo. Kay Sabat man Sabat. Gipa-confirm man lang nako ang word nga Sabado. Natubag na nako Mr. Moderator nga ang interpretation sa mga Hudiyo Sabado. Pero wa jud maghisgot og specific day nga name nga Sabado jud. Kundi ningon lang sa 70 o gani sa Exodo kapitulo 12 versikulo 16 sa una ug sa ikapitong adlaw pagtigom kamo aron pagsimba kanako dili kamo magtrabaho ni ng mga adlaw apan makahimo kamo paghikay o pagkaon alang sa tanan. Gisgutan din first day ug 7th day. Dili lang 7th day. Gisgutan mismo ni Yahweh nga first day ang ipapahulay. But balikon nako, we never follow the day. We follow the person. Okay. Sunod igsoon. Okay, sunod ka pangutana. pangutana. Nag-ingon man ka nga ang pagsabot sa Sabado ni sa mga Hudiyo ana Sabado. So, laktod nga pagkasulti, ang Exodus 20, ang pagsabot sa mga Hudiyo Sabado. Sa imo, Brother Darwin, unsa na siya Sabado o Domingo? Sa Exodus 20. Wag i-mention diya sa kung mabalik ka sa kuan sa Genesis, wa pag-mention ang mga name. Kalit naman ang Mr. Moderator, categorical. Okay. Ang akong pangutana, kay ang mga Hudiyo Sabado man. Unya ang Exodus 20, sa Hudiyo man na una gihatag, alang kang Brother Darwin, asa man na siya kanang Exodus 20, Sabado na siya o Domingo? Categorical. Ang tubag nako Sabado. Yes or no? Sabado na unya sa Exodo, Hebrew chapter tinuod na Sabado. Pero sa Hebrew chapter 4 verse 9 nagisgot na siya other day. Other day. So kung ang mga sumusunod ni Kristo nagisgot na siya other day. Kung the same day pa na, magpabilin na sa Sabado. Pero nagisgot naman sila other day. Na nasa Hebrew chapter 9 4 verse 9, yang gamiton tong 7th day, ang gigamit din sa Greek, ningon din sa Greek. Hebrew chapter 4 verse 9 atong basahon. Kadi sa kay ikat sa bro kay nihang Hebrew chapter 4 verse 8. Ningon din sa original Greek. Naghang man. Okay, ningon din ni Ato lang ipang hinulong katapusan na siya nga pangutana kay wala na tayo oras, no na atong 30 minutos sa pangutana. Okay. Okay. So, naghisgot na siya after this day. Mita tauta hemeras. After this day, ang equivalent ani, wa siya magamit on this day. Kung on this day, mo na 7th day. Pero nagamit man siya mita tauta hemeras. After this day. Dili before this day, dili pod on this day, but after this day. Insam nang after sa 7th day, first day. Okay. Okay, wala na tayo oras, no? Nahurot ang atong oras sa 30 minutos nga cross-examine sa ato ang isuon gikan sa 3A Media at ang isuon Pastor Chris Bacalares. Okay? Okay, So, Pastor. ang atong gikasabutan, kutob lang ta La City, aron dili sad laayon ang mga audience ug naasad sila'y paabuton sa sunod. So, kung okay, ang akong pinangga nga Brother Darwin. Okay. 7:30 5:30 man ta na human. Lagi, unya Pwede mapiki 20 mata kung atong dungagan na siya. Bisag 2020 lang. Kay Pwede sa- Pwede. nagsugod man tag 540 god. Okay. Sige. So, bisag So, tag kibali, 2020 lang ta. Pag cross-examine mo sa akong 20, na sa ko another 20. Tama ba ko? Yes. Na, tag 2020 man ta. Ano ba ba? Okay. Tug Bisaya. Okay ba to So, siya, Pastor? Pastor Chris? break lang ta, Wala 1 minute. ko'y problema. Bro, Okay. Pastor.
Igsoon, Pastor. Sige, Igsoon. Next na ako, share break. Okay, sige, salamat. Rojando. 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 Jando. Rojando. Pwede makapa-display ka og timer, bro, sa screen. Kanang makita ba? Transparent ang ato ang time. Bro, busy si Jando siyang GD Studio. Okay, pero nakasulod siya na siya karon diri, kauban na to. GD Studio, bro. Kanang GD Studio. Basin pwede ta makapa-display upan. Ay wala audio? Ay ako busog bata dili siya. Sige. Kisa kay makapa-display og kuan digital nga time while ongoing ang ato ang ikaduha nga kuan portion. Bro Arnold, makakuan ka og digital nga time? Share screen mo guni no. Dahil lang share screen kasi nila. Kuan ka bro og digital nga time. I mean, during na i-share try na ko camera no. Dahil lang ma-share screen sa akong camera. Ay kamera lang nimo. Wala may nag-share screen no. Kana. Okay na na? Pero di ka mag-share screen ni panahon na sa kuan sa kay kuan na no. Pamagi. Nadaw ko na diri na kuan timer sa Zoom. Asa pud ka dapat makita. May timer sa Zoom. Unmute ko. Atoy ko si Father Darwin. Okay, nakasunod ko. Sugod ta. Sige. So na lang timer bro. Mar. Ako na lang. Thank you. Okay na ba? Bro Jerry?
Hello? Mga igsoon? Okay, balik ta. Okay na? Hello? Okay, okay na, Brother Darwin. Okay na na ko. Si Koan? Okay na? Okay na. At ito, moderator na to. Facility na to. Saan naman to? Wala siya naka-unmute. Ako itong Naka-mute eh. ibalik ato, brother, na natay gahisgutan nga mahitungod sa politics nga binayra na. Yes. Oo, Yes. ato tong kuanon. At itong hisgutan. Oo, isgutan na to. Ato rato siyang sabutan niya, ato ratong i-announce dayon. Okay. Okay. Okay na ba ta? Balik ta? Oh, okay na. Okay. Okay na kaayo. Pasensya na kay medyo nadugay og kuan ka open ang akong kuan. Ako ang signal. Wala. So, oras na to, Okay. 7, unsoan? Okay, then 7:06. additional ta og kibali 40 minutes 2020. Yes. Okay, yes. Okay. So, Balik oras ta na to, 7:06. Yung fundamental belief daw, number 17. Okay. Balik ta. Ang mag-unang gihapon na ni og kuan, cross-examine si Father Darwin. Yes. Okay. So, dinhi sa babaw dong. Babaw. Kisugod ta? Okay. So, sugod ta. Unang pangutana Okay. igsoon, nagsukad jud ni sa fundamental beliefs, number 17. Her writings are a continuing and authoritative source of truth. Tanan ba niyang 17, writings? gamay lang. Kay gusto na ko makasunod ko sa gibasa. Unsang page na siya? 17 na or ang 18 na? igsoon is 17 18 or 17? 17 beliefs. Ikat sa igsoon The gift ang of prophecy? oh yes, ikat sa igsoon kay nag-double check pa siya. Oh, Sige, the gift of prophecy, no? So 18 na yes. siya. One of 18 the na sa gifts of imo. the Holy Spirit is prophecy. Mhm. Number 18. Sabay, tanan bang writings niya? Authoritative yun? Yes or no? Igsoon? Okay. Nagbasa, unsay magbasa ka? Oh, nagsukad ko diri. Akong pangutana. Tanan bang writings niya authoritative? Mawig pasabot diri. Her Okay. writings Again, are diri, her writings are continuing and authoritative source of truths which provide for the church comfort, guidance, instructions, correction. So kanang giingon diha nga authoritative source sa context ana ang pag-comfort, ang pag-guide, ang pag-instruction correction. Wala maghisgot nga naghimo siya sa 28 fundamental beliefs. Ang gisgutan mao ang Biblia lang gihapon ang 28 fundamental beliefs. Pero ang iyarang rule mao mo comfort mo guide. Wala gahimo So, doktrina. unsa man ning authoritative source? Unsa may pasabot nimo aning authoritative source nga naa sa inyong fundamental beliefs? Source gani tinubdan. Okay, matubag na ko? Yes. Okay. Tinubdan, source of truth, nga mo provide sa church sa comfort, sa guidance, instruction, and correction. Diri ni nga context ang word nga authoritative source sa comfort, sa guidance, sa instruction o correction. Muna akong tubag. Nga man sa iyang sinulat igsuon sa mga panghitabo sa katapusang panahon ni Ellen G. Mr. White. Moderator, referensya na na. O mo gani, writings man niya. Connected man No. ni sa fundamental beliefs. Mr. igsuon. Moderator, ang atong gisgutan, 27 fundamental beliefs. Ganina, nagamit ko o katikism. Sibuan ganito, dili in English, pero katikism gyapon, wala ko tuguti. So sa So, ato Mr. pa, Moderator? dili na siya pwede tugutan. Objection, Mr. Moderator. Naa na silang fundamental beliefs. Her writings. So, Mr. appeal ka po na- Moderator, Mr. Moderator, her nagkutlo writings. siya og lahi nga libro. O, mo gani, Lahi writings nga man. libro. Ganina, nagkutlo kog katikism in English, nagkutlo kog Bisaya katikism gyapon, wala ko katuguti kay Bisaya. Nga kining her writings, Kani wala karon ni appeal sa tugutan. inyo. Inyo ning kwaon di ay sa fundamental beliefs. Kaya naman diri sa inyong fundamental Mr. beliefs. Moderator, Her writings. magpabilin Moderator's ko time. nga lahi Moderator's na nga time. libro, dili na 28 fundamental beliefs. Moderator's time. Pasensya na, dili ko direkta makasulod sa inyong kuan, sa inyong convo kay dili ma-open sa ako ang kuan linya. Mao tong wala koy kuan kanang nakuha diretso nga kuan. Namo nakuha nga tubag sa ako. Okay. Palihog lang ko og balik sa imo ang kuan kanang pangutana Father Darwin. Kining akong pangutana, Mr. Moderator or Facilitator, connected yun sa fundamental beliefs kay writings man ni Ellen G. White. Naaman sa ilang belief, gift of prophecy, this gift is an identifying mark of the remnant church and was manifested in the ministry of Ellen G. White
as the Lord's messenger. Her writings are a continuing and authoritative source of truth. So karon, kay na may her writings, appeal man na sila fundamental belief, so pwede ko makuha ini sa writings ni Ellen G. White, Mr. Moderator. Objection, Mr. Okay. Moderator. Okay, counter Ang atong sabot, walay referensya. Ganina, nagamit ko og katikisim nga in English, okay siya. Sa diha nagamit ko og katikismo, Bisaya lang sa katikisim, maurag yapon na nga libro ha, wala ko tuguti kay Bisaya. Mr. Moderator, dili pwede madawat kay lahi na nga libro, referensya na siya, gawas na sa atong gikasabutan. Okay. Yo, man, Diri Mr. sa Moderator. atong- Mr. Okay. Moderator, naman fundamental beliefs nila, her writings are authoritative source of truth. Sa una to, pag verify, kung authoritative ba ni, kung di ta mo kutlo silang writings, naamas ilang fundamental beliefs. So ilang taning irison, kining her writings. So, Mr. so da Moderator, ko sa, counter. ang niya kato, iyang waman ni Bisaya, jud nga official, nga CCC. Counter, Mr. Moderator. Okay. Okay? Sige, ipa, Ang klaro. iyang gibasa nga authoritative naas 28 fundamental beliefs, midaga na siya karon og lahi nga libro. Dili Writings pwede na niya. tugutan kay naaman sa atong kasabutan, referensya naman na. Ako bitaw nagamit ganina katikism in English okay rang. Ni-confirm ko sa Bisaya nga katikism pero ilagya po ng libro na imprimatur wala niya dawati. Mr. Moderator, mo rule out ta nga diin referensya na dili dawaton. Okay, Mr. ako na Moderator. nabasa ng ikatulong lagda na to, Pastor, Father. Before di babasahon, Mr. Moderator, naaman diri ang her writings, apil mas ilang fundamental beliefs. Dili ni siya other references, kay naaman ilang fundamental beliefs. Gawas lang kung wa ni sa ilang writings. Muna nga, makasakay ko sa fundamental beliefs, kay di ba ni sinuwat ni Bisan Kinsa ka, Ellen G. White man ning sinulat? Her Mr. writings, Moderator, katubi tang are- katikism ako- Bisaya. akon, wa man may Ang Bisaya English nga, Bisaya lang. Wala ko ko tuguti. Okay, moderator's Mauro na time libro, para mahuman na to ang ato ang oras nga kuan siya kanang naagi makuha ang atong mga listener no. Diri ato ning basahon ning kuan kanang sa ikatulong lagda nato. Ato ba sa number kinahanglan base sa Biblia, dili magisterium, tradition o uban pang referensya. Dito lang ta focus Father, usab sa ato ang igsuon kuan, bakalaris focus na ngadto sa Biblia. Oh, mo lagi, Mr. Biblia Moderator. Mr. Biblia Moderator. kani og Muna, kailangan nga fundament- 27 pandemic beliefs o katikism wala nay mga referensya. Referensya Mao may lagi, ang gigamit. Nya kining her writings, wa ni appeal sa inyong beliefs. Ang here writings nga gisgutan naas 27. Kana ang libro nga gigamit wala na referensya na. So gawas na sa atong gisgutan. Sinulat ni Ellen G. White, her writings. Ngano di ang katikism Bisaya man to. Wa man ko tuguti. Bisaya, Official- di Bisaya lang katikism ha. Mr. Wala ko Moderator, tuguti. Mo object Mabaura na sa libro, Kuan. Kaya Ang naman kanang fundamental kang beliefs Ellen nila, White ang her nga writings, iyang gigamit karon lahi sinulat na ni nga libro. Ellen G. White. O, tinuod, pero kanong gi-appeal mas inyong fundamental beliefs? Muna, Wala Mr. mapil Moderator. sa atong gikasabutan. Na-appeal sa inyong fundamental beliefs. Na atay gikasabutan nga walay referensya. Saan man yung fundamental beliefs ninyo? Ang Her saan mo sa itong writings, katikisim plural. kanina nga Bisaya, nga nuwa man ninyo gigamit. Mao ba nga ni, nga in English Eh, mo, Mr. Moderator, Kaya kung the Bisaya to, object niya, ang akong Bisaya nga katikismo, nga Bisaya lang ang in English, pero maurang libro ha. Gitugutan. Tumao, asa dapat Sige, ka, wala. Okay, Karon moderator's nagbamit time. sa laing libro. Wala ka mo padayon. Pwede. Kaya nga no, wa dito sa in English. Wala ko di Ang pa in English mas gitugutan official kaysa Bisaya. Gustuhanon man ta. Okay, Mawala Gitugutan moderator's ta time, ka. kalma, Oo. kalma. Kaya naman, fundamental beliefs, her writings mari. Sa, Okay. Muna nga, wa dyo kumukawas. Kaya her writings man eh. Fundamental beliefs, naamas inyong fundamental beliefs. Kung pa ni sa inyong fundamental beliefs, sakto ka. Ako na sad. Outside of topic ko. Ako na sad. Objection, Mr. Moderator. Naa sa atong gikasabutan nga walay referensya. Tanawa, sa number 3. Kinahanglan, base sa Biblia, dili sa magisterium, tradisyon, referensya. Unsa man lang ang atong gamiton? Ang atong gamiton sa pagpangutana, Seventh-day Adventist belief, ug ang katikism. Ganina, nagamit ko og Cebuano nga katikism, maura na nga sulod, gibisaya lang, wala ko tuguti, kay referensya. Karon Mr. Moderator, dili angay tugutan, kay referensya na. Nya, Mr. Moderator, Okay. musumpay ko, Mr. Moderator, sakto to yun, yung fundamental belief. Quoted man dyan eh. Oy, walay Her quote writings, diya. Appeal. Walay na quote fundamental- diya, hoy. Her Tanawa ka writings- ng libro nga imong gigamit, gi-quote ba na sa... I quote. belief. Ako may ni-quote. Ikaw nag-quote, dili ang libro. Wala, So, gawas okay. ka stima. Wa ko mo gawas, Mr. Moderator, kay fundamental beliefs man eh. Ni-quote ko, Dili na na her fundamental writings- beliefs ka na imong gigunitan nga isa. Mr. Moderator, Kanang isa isa pa. nga imong gi-quote,
Dili Wako mo na sapaw- fundamental beliefs referensya Moderator. na na. Nisapaw siya nako. Wako mo sapaw niya ganina taas kay ang gisulti. O na Kristiyano man kata, puli-puli ta. Wala Muna pinagdunan. Okay. Moderator's time. Ako musulti sa ko Mr. Sige, Moderator. sorry. Klaro mag-ina sa tong labda nga fundamental belief ang atong basihan. Ni base ko dire. Kinahanglan ila ning irison kining her writings are continuing ha, an authoritative source of truth. Diha ko nagsukad sa akong pangutana. Tan-aw na to kung authoritative ba yun ning source sa ilang writings ni Ellen G. White. Fundamental beliefs na nila. Appeal na sa ilang belief. Muna wa ko mo gawas Mr. Moderator. Kung mayo kag other references, kanang dili appeal sa ilang belief. Nya appeal man sa ilang belief Mr. Moderator, dili ni other references. Authoritative source of truth. Ganun di naman sa ganahan basahon. Sige, ako na sad. Ingon siya kanang belief. Nagamit ko ganina og katikismo. Bisaya ra na sa katikisim. Pareha ra nga belief, wala ko tuguti. Kay referensya. Mr. Moderator, Siya kanang Ano? nahilong nga libro 30 minutos. Oh, Pamansa. magbaton sa tagpamatasan. ibadayon Kaya ito. natubag pa ko. Sorry. Sige, Father. Padayon, Father. Sa ako, wala pa mato. Ako pa mato. Siya pa. Pastor pa. Pastor. Padayon, Okay. Pastor. Padayon. Ingan ni Manggod, Mr. Moderator. Ako'y nagamit ganina sa katikisim. Okay. Naghisgot mi og Sabado, kay wa may Sabado sa in English nga katikisim, ang akong gigamit ang Bisaya nga katikismo nga naay Sabado. Mauray sulod, maura na nga belief, maura gyud na tanan, gibisaya lang, wala ko tuguti. Karon, ang Seventh Day Adventist believe, iyang gibasa, nagkutlo siya og lain nga libro. Karon ipadawat niya nga naman sa atong rulings. Walay referensya, di consistent. Ako'y nagamit ganina og katisismo nga Bisaya, wala lang gyud ko tuguti, nagpailob lang ko. Okay. Before mo padayon, rolling Mr. Facilitator, katong ang amo kong official is English, wa pa may official nga Bisaya. Wala pa may official nga Bisaya. Muna nga kung tinuod nga naa sa in English kanong na may in English sa Saturday God kanong wa man siya mo padayon pangutana sa dihang sa English na. Muna nga kini Mr. Moderator dili consistent ang iyang Bisaya sa in English. Muna nga diri Mr. Moderator of Mr. Facilitator appeal jud sa ilang fundamental beliefs dili jud ni other references kay ilan ning belief. Her writings are a continuing and authoritative source of truth. Wa jud ko mukawas Mr. Moderator. Gawas lang kung wa gi-appeal sa ilang fundamental beliefs ang writings ni Ellen G. White. Okay. Mr. Moderator, Para counter. maghumanta ani. Okay, moderator's time. Moderator's time. Na kuha na to ang inyong mga punto sa mga pagpangatarungan nyo base sa pangutana at the same time sa tubag. Karon kay kung ato ni ipadayon dili magita mahuman ani. Okay. Palihog na lang kung usog sa pangutana. Sige, mahal na sa laing Usog sa pangutana. pangutana, Father Darwin. Tining her writings, appeal ba ni sa imong fundamental belief? Yes or no? Okay. Kung naghisgot ka sa gitawag na to og katong 18, okay? Gift of prophecy, appeal siya. Pero kung mogamit ka og lain nga libro nga lahi sa Seventh Day Adventist belief, lahi na sad na nga istorya kay naa tay rulings diri di mo gamit og referensya gawas sa Biblia og kining Seventh Day Adventist belief og ang catechism. Sunod pangutana, kining mga panghitabo sa katapusang panahon, appeal ba ni sa iyang her writings? Okay, mutubag Yes. na ko. Or no? Okay. Yes, pero kay naaman tay rulings nga dili mo gamit og referensya, we are busy sorry. Kay ako'y nagamit ganina bitaw, ang in English gibisaya lang, dili ko tugutan nga mauray sulod, gibisaya lang. Kay appeal man ni sa fundamental beliefs ang her writings. Sayop Mr. ba? Moderator, Okay. wala na gitugot ang referensya. Gitupuhag lang nako siya appeal, pero wa nako tuguti kay gibase nato sa atong rulings. Sorry lang kayo kay ako gitiman-an gyud nako. Ang in English nga catechism gibisaya lang, mauray sulod tanan, akong gamiton wala ko tuguti kay referensya. Mr. Ini Moderator? karon this time di ko motugot kay referensya na. Okay. So, dili ni appeal sa inyong fundamental beliefs ang iyang writings? Gawas ang imong pangutana sa gikasabutan. Ni yes naman ka nga appeal. Ngayon, di makaganahan kutloon. Ayaw bugto Ang pag-ingon nako yes, walay labot sa gisgutan. Nag-ingon ba itaw ko nga yes siya, pero dili na siya madawat nga referensya sa atong gikasabutan. Kay ako bitay naggamit sa Bisaya nga katikismo, mauray suluda, mauray unod, dili mo sugot. Kay gi-consider nga referensya karon mauta, consistent yun ta.
nga di ta mo gamit og referensya. Kini kay imo man gisugdan ato gid ni siyang padayunon. Kay consistent man ta. Kasi- Fundamental beliefs ninyo. Appeal man ni sa iyang writings, dili ba? Consistent ta sa atong gikasabutan. Dili ta consistent sa imong gusto nga mahitabo. Diri ta sa atong gikasabutan. Kay consistent man ta sa atong gisabutan, consistent ba pug ka sa fundamental beliefs nimo? Consistent ta sa gikasabutan Ikaw. nga walay referensya. Oh. Gawas Ako na lang- sa ako na lang- fundamental beliefs o Biblia. Nagamit Ngano man ka og dili fundamental beliefs o Biblia, suri lang kaayo kay pareha ganina ang katekismo gibisaya lang sa katekism, dili nimo tugutan. Kay imong gisugdan mauna na atong himuon. So therefore, dili nimo dawaton nga fundamental beliefs ang writings niya. Okay, dili madawat ang imong gusto nga mukuha Ako- ka og lahi nga libro kay Yes or no lang nakasulat ako, sa atong question. Mr. Moderator. Excuse Magbato me, ng moderator's time. pamatasan. Moderator's time. Categorical. Okay, ako pa man eh. moderator's time. Okay, Oh. palihog lang ko Categorical. padayon sa tubag ni mo Pastor Bacalares. Categorical, Mr. Moderator, yes or no? Before siya mo padayon, og yes, mo nang ni-object ko kay Actually, wa mo- Mr. Moderator, Yes or no? ang iyang pangutana dili part Ay, sa gikasabutan. Yes or no? Ang iyang Mr. Moderator? pangutana i-clarify niya. Hmm. I-clarify niya ang Mr. Moderator, libro objection. na walay Mr. apil sa Moderator. kasabutan. Mr. Objection, Moderator, Mr. ga-object ko. Iya kong Hmm. sapawan. Wa siya Ayaw mag-object. ko sa Misapaw pawi. siya nako, Kaya Mr. nag-object Moderator. ako. Wa siya mingon objection, facilitator. Wa siya mingon ana. Ako pa yung na-object kay wa siya muhatag og categorical sa kong pangutana. Sige, Wa ko mo-object ko, Mr. kung- Moderator. Wa mo na ko nag-object. Mo-object ko. Mm. Kasi ang akong objection, mauni, ang iyang pangutana, dili madawat, kay wala siya sa among gikasabutan. Ganina bitaw, nagkutlok og Bisaya. Gibisaya lang ang katekismo nga libro. Sila'y nag-imprimator. Ikat sa ang Kunya, Mr. time na Moderator, ihurot. wala pa. Pagbaton ta pamatasan. Di nagdagan man gud ang kuan, Mr. Moderator. Pwede man na ikat, kay nag-object man ko. Automatic nagsige- man na. Nagsigig dagan ha. Namas monitor okay kita. Walay problema, bisa pagkapinanta pa na og 10 minutes. Salamat. Wala ko'y Salamat. problema, ana. Ang ako lang, dili lang ko sa pawan. Oh, Okay? ni-object ko, Mr. Mr. Moderator. Miller, ikat ang time. Pagkapinis Okay, siya 2 minutes. Dili Ikat mo ang na time. nga 5 minutes na nakuha. 10 minutes makay akong additional. So ako pangutan na, yes or no man, categorical. Before haman na pwede ka ma-explain. Ni object lang ko kay wa man ka matubag sa categorical. Wala gud ako point. Ako pangutan na mo ni. Appeal ba sa fundamental beliefs ang her writings? Yes or no? Okay, matubag ko. Apil siya, pero kung mo gamit ka atong imong libro nga gigunitan, nga nahulog nga referensya, dili pwede dawaton, kay mo violate sa atong gikasabutan. Ako bitaw nagamit sa word nga katikismo, gibisaya lang ang katikisim, imo kong gipugnan, kay imong gisugdan, ato ning humanon. Sunod pangutana. Appeal man ni, nganong mangutana ko di naman nimo i-appeal. Mr. Objector, gibalik na sa niya, gi-object na nako na. Gi-object na ako, nga ang iyang pangutana, dili madawat, basta mo pabilin siya, atong iyang libro, nga referensya. Dili na siya madawat, base sa atong gikasabutan. Imo man kuning gisugdan, ganina bitaw, nagamit ko katikismo, gibisaya lang katikisim, wala ko nimo tuguti. Karon, ato na siyang sundon ang rulings. Sunod pangutana. Sunod to ba? Nasa 1 Corinto 14:34 ang mga babae kinahanglan magpakahilom sulod sa mga iglesia. Kay wala itugot kanila sa pagsulti, hinuno kinahanglan magpaubos sila. Sumala sa giingon sa kasuguan. Ang pangutana karon nganong nahimo namang authoritative source of truth si Ellen G. White nga babae man ni. Nga di man gusto si San Pablo. Nganong gisupak man ni ninyo nga nahimo ban babae si Ellen G. White nahimong iyang writings authoritative source of truth. Sumpaki man ngano na sumpaki man ni sa sulat ni pangutana, inyo bang gituman ning gisuwat ni San Pablo? Yes or no? Yes, gituman namo. Di namo ipaistorya ang babae sa konteksto sa speaking of tongue. Kaya ang gisgutan sa unang Korinto 14, speaking in tongue, nasa versikulo 27-28, basahon nako. Speaking in tongue gisgutan diri, 27 nagingon. Kung adunay musultig mga dila, duhara kanila ang tugutin ini o tulo ang labing dagahan.
o ang magaulos-ulos sila sa pagsulti o kinahanglan adunay magahubad sa kahulugan. Apan kung wala may makahubad sa kahulugan, pahiluma siya. Mauni ang konteksto sa imong gisulti nga dili ipasulti ang babae. Sunod pangutana. Okay. Wala na tayo oras. Di extend ko Nahurutan na niya itong 10 kuha. minutes. Ha? Hindi nga siya extension 1 minute. Extended ba, Pastor? Nag-extension bisag 2 minutes. 1 minute may Five yang Lapas iyo. naman ang taog 2 minutes. Pakabili Five ka lang. sa 2 minutes. 1 minute. 2 minutes. 5 lang. Nakaroon, Tama. sunod. 5 minutos, 5 minutes. Sige, 5 minutes. 5 minutes. Okay. Sunod pangutan na, Pastor. 1 Timoteo, lahi na po na eh. Dili na ni sa Korinto. 1 Timoteo, kapitulo 1, versikulo 12, ngadto 12. Dili ko musugot nga mga babae magtudlo o magbando sa mga lalaki. Gituman ba ninyo? Yes or no? Okay, ang tubag mauni. Ang tambag ni Pablo. May objection, Mr. ngadto- Moderator? Categorical ka Okay. pangutan. Gituman ba ninyo? Yes or no? Okay. Okay, categorical answer. It must be answered by categorically then. I-qualify lang, Pastor. Okay. So ang iyang pangutana, 14 mo to 15 no? Ako 12. lagi clarify. Unang 1 Timoteo, 2, 12. 12. O yang imong Dos, pangutana 12. gituman ba namo ni? Okay. Yes or no? Yes. Among gituman ang pagsabot diri sa unang Timoteo. Kay ang gipasabot ni ini naara sa imong gibasa. Basahon na kog balik. Kay si Kristo Jesus nga atong Ginoo kaniya nga naghatag kanako sa kaligon. Ako magapasalamat kay ako iyaman nga giila nga kasaligan. Okay? Tracy, Dos. ano wala man diri? 2:11 doon. 2:11. Basa. Okay. Oh. Okay, gamay lang 2:11. 1 Timoteo Okay. 2:11. 2:11. Time. Okay. Ang babae kinahanglan magabaton sa hilom uban sa bug-os sa pagkamasidugtanon. Dili ako mutugot nga ang babae magpanudlo og magbuot. Sumusunod mi ani nga ang babae dili magbuot. Kinahanglan musubay sa Biblia. Pero kung maghisgot ta og babae na ay propeta, si Ana, Lucas 2:33, si Deborah, sa Acts chapter 11:27, mga propeta, apil pa diha ang mga babae, pero wala sila gabuot. Nagsunod sa Dios. So ang giingnan ni Pablo dire katong magbuot nga wa magsunod sa Dios. Sunod pangutana. Okay, Okay, sunod po dili man di ay gitugot ni Pablo ang babae magtudlo o magbando sa mga lalaki. Kay inyo man ang gituman ngano nga sa fundamental beliefs number 17 ninyo. Her writings are a continuing and authoritative source of truth which provide for the whole church comfort, guidance, instruction, and correction. Kung inyo ning gituman nganong babae man ang inyong leader. Tuba? Wala man diha ang punto nga magbuot. Imo mang giputol ang bersikulo sa Biblia, mao nang wala nimo masabti. Ang 27 ka fundamental beliefs, wala na maghisgot nga magbuot. Ang gitambagan ni Pablo kadtong magbuot-buot. Ikaduha pa, walay word nga propeta diri. Unya imong gibutang dito sa usa ka propeta. Ang akong giingon ganina na ay propeta Lucas kapitulo 1:33, si Ana na ay propeta nga si Deborah ug naa pa gadaghang propeta Acts chapter 11:27. Diri wa maghisgot sa usa ka propeta kadtong mga babae nga nagbuot. Salamat. Kung adunay maghuna-huna, kay ingon ka wa maghisgot og propeta, dito sila nato. 1 Corinto 14:37, naghisgot og propeta. Kung dunay maghuna-huna nga siya propeta o mga hiyas nga espirituhanon kinahanglan magailas siya. Nga kinahanglan ang akong gisulat kaninyo maoy usa ka sugo gikas Ginoo. Unsay sugo niya? Ningon siya. Ang mga babae kinahanglan magpakahilom sulod sa mga iglesia. Kay wala itugot kanila ang pagsulti. Diri ni sulti og nisuwat na jud. Dili wala itugot kanila ang pagsulti, hinuno kinahanglan magpaubos sila. Sumala sa giingon sa kasuguan. Og matod pa ni San Pablo, kung adunay maghuna-huna nga siya propeta, propeta man ninyo, mga hiyas, kinahanglan tumanon niya ang akong gisulat isip sugo sa Dios. Ang pangutana karon, sugo man sa Dios nga dili pwede manudlo ang mga babae. Karon, kining her writings, fundamental belief, chapter 17. Nganong nanudlo naman si Ellen G. White. O consider pa sa inyong fundamental beliefs nga authoritative, source of truth. Nganong na-authoritative naman siya, nga babae man siya. Wa Matubag man, na ko? ang pamutan Okay. nganong wa ninyo, nganong dili consistent ang inyong fundamental belief
sa sugo ni San Pablo nga gikan sa Ginoo. Anong Okay. dili consistent? Matawag Diba? ako? Yes. Consistent. Ang imo lang pagsabot, dili consistent. Kay adunay portion sa gitawag unang Timoteo nga diin ang babae di pasultihon, wa nimo tiwasag basa nga magbuot. Na ay daghang babae diri nga diin nahimong propeta. Mutambag pa. Naa sa Biblia, si Ana, si Deborah, o daghang propeta. O ang imong gigamit nga unang Korinto 14, gibasa na nato ganina nga ang konteksto diha nga sa pagbadlong ni Pablo mahitungod sa speaking in tongue. Na sa bersikulo 27-28, wala lang nato nimo gikonsiderahan. Dapat i-consider. So dili pwede putlon ang pagsabot sa Biblia aron lang ipangutana nga mahimong mislead ang audience. Maunay akong tubag pinangga nako nga igsoon. Okay, Sunod thanks. pangutana. Okay. Sunod pangutana. Father Darwin, Asa man? Moderator's time. Nahuman ang atong 5 minutos. Unsa man siya? 10 minutos. Promo ba? Promo? Oo, para sa iya. Di ba, ingon ko gani, dungagan og one anto, ga-promo ko karon. Oo. Unsa So, man siya? Additional karon, 5 ako na minutos sa para inyong tana. Ha? Way problema. Isa pa usang oras ka mangutana pastor, way problema. Unsa man to? Additional pa tag 5 minutos o sakto na to? Diba, ato sang ibalik ha. Una sa tanan, sorry brother Gitgano, sa katarungan ra niya, wala mawala Yes, ang yes. akong posture sa akong pagrespeto sa imo ha. Same. Kuan lang na siya, sa argumento ra na siya. Sorry kayo. Tungod na sa emosyon, igsoon. Kalimot Bunga sa na kay ato. Dabi tay dungan Oh. nga topiko. Oh, pero Okay, puhon salamat. ato ito'y padayon igsoon. Uy, pala na to. Okay. Usa ka garbo nako nga makikuyog ko sa usa ka banggiitang nga debater usab Kung sa kuan, CFD. igsoon kung doon na po yung mga kauban ng pastor mas nindot na daghan mo na it is all about politics ato hisugutan igsoon. Tinod na siya. So question and answer na. Imo nang time? Okay. Ako. Cut na ta dito. Okay, Yes, naalang yes, ko pa ako yung moderator's time. Pastor, Hmm? this na sa atong isuon nag Padre Gitgano. Katong ganiha bitaw sa mga kuan ninyo bitaw. Dili ko direkta makasulod kay muted ba nang akong kuan linya? Mhm. Oy, i-host ka. I-host na lang ka, bro. Bro, Muted akong kuan din na mo. isuon? Dili ko maka-response sa inyo. ah. Mm. I-host ya igsoong Bacalares, igsoong Chris. Dili Ikuan man siya sa ako host? ang 3 media. Igo Oh, na sad ipa- ko nagsulod sa 3 media. Ipa-host. Atong hangyon sa ng 3 media. Ipa-host siya. Oh, naka-host na. Nakaus Ah, na? sige. Sige, Para sige. makasunod siya anytime. Okay. Sorry, kaya dili ko host. Dili ko administrator. Oo. Okay. Okay, mo. Manta siya. Okay na to siya, padayon ta. Ato na punta sa ikaduha. Okay? Mm-mm. Okay. Dili gyud ko musulod sa ubang mga libro. Dire ra gyud ko mo focus. Okay? Yes. So, balik na ta. Diri sa 2053. 2053. Yeah, 2053. Sa Ten Commandments gyapon ni siya. Unya imo namang gi-admitar ganina nga ang audio ang ilang pagsabot sa Ten Commandments mao gyud ang Sabado. So dirita. Nagingon dinhi sa 2053 dinhi sa ubos gamay. This reply does not do away with the first following. Jesus Christ involves keeping the commandments. The law has not been abolished. May pangtana ko ani kay Ten Commandments sa gisgutan ani. Kining the law has not been abolished kay nag-refer man siya sa Ten Commandments. Ato bang uyunan nga ang adlong igpapahulay diri Sabado wala giabolish. Dawato na Ang to tubag? dili. Ang tubag, ang Sabat, nagpadayon. Pero, doon na sila other day. Munang sa Greek igsoon, there is Hebrew chapter Mr. 4 Moderator, verse... Ay. categorical. Yes, nagpadayon. Nagingon nga ang the law Sabat. has not been abolished. Wa ko nangutan nagpadayon. Nagtubag The to, law Mr. has not been. Moderator. No, Excuse akong me. kuan Mr. Moderator kay Excuse me, Pastor Bacalares. Okay, i-refresh ang imong pangutana og balik. I-refresh ang imong pangutana og balik para mas maklaro tinaw. Una ba yung categorical o kuan ba? Okay. Yeah. Palihog ko. iya namang gidawat ganina nga ang napulo ka sugo diha alang sa mga Hudiyo Sabado. Unya ang akong pangutana diri nagingon man sa 2053 sa CCC nagingon the law has not been abolished. Dawaton ba nato nga ang sugo sa adlong ipagpaulay naa sa Ten Commandments Sabado wala gi-abolish. Dawaton nato dili nga wala gi-abolish. Okay. Ang dili nako dawato, dili ko mo dawat sa imong gingog Sabado.
kay wa man gihisgutan dag Sabado. Ang law may wa gi-abolish. Ang law about you shall observe the rest day or the Sabbath day, mo na wa gi-abolish. Nagpadayon man hantod karon, mao bitaw rin daan po ni Sabat, pero di lang Sabado. Muna wa na gi-abolish. Ang ikatulong sugo, you shall observe Sabbath day, nagpadayon man hantod karon. Muna nga wa na gi-abolish, mao bitaw na ba kami Sabbath, lahi na nga tong adlaw. Muna nga sakto na not abolish kay nagpadayon pa man hantod karon. Muna nga sa first century mo nang ningon sa Hebrew chapter 4 verse 8, meta tauta hemeras, nga after this day. In this day is the seventh day. Nga gisgutan man after this day. O sa may after sa seventh day, it is the first day. Unang sa 1 Corinto 16:2, every first day of the week na sila mag-Sabat, magpahulay. Exo. Okay, humana to ba? Nahuman na. Okay, Mapalag ko. Okay. Kay dili man ka makasulti kung unsang adlaw ang naa sa napulo ka sugo sa adlong ipagpahulay, pero imong gidawat Sabado na sa mga Hudiyo. Ang sunod na akong pangutana dinhi sa page 525 diri sa Catechism. Dinhi sa ubos nga bahin. Diya sa ubos nga bahin nag-ingon, the Conference of Bishops can abolish certain holidays of obligation or transfer them to Sunday. Pangutana, unsang adlaw gitransfer ngadto sa Sunday? Katong adlaw nga mo hinungdan sa pagtransfer. Sabado pa to o dili? Siguro Wala kayo. yung problema nimo. Sabado. Unya, doon na ba sila authority sa pagbalhin? Doon na. Tungod kay doon na sila, nakadawat sila magisterium. Mateo 16:18, ang imong itugot din sa yuta, itugot ko sa langit. Ang imong idili din sa yuta, idili ko sa langit. Una, ang authority sa simbahan, nagpadayon hantod karon. Pero, kanang pag-declare nila, tungod na sa practices sa mga apostoles. Kaya may apostoles nagpahulay sa Sabado na after resurrection. Muna kung ibasa nimo, Buhat, Kapitulo 20, versikulo 7, ato ikat sa igsoon kay naghang sa original Greek ningon dinhi, indete mia tun sabaton. And then the first day of the week, having come together, we to break bread. Paul talked to them about to depart on the next day. So nag-gather sila after sa resurrection, first day na. So tinuod do nga Sabado ang gathering sa mga Hudiyo kaniadto. Pero sa pagkabanhaw ni Kristo, wa na joy apostoles, wa na joy Kristiyano, o gani si Ellen G. White, Metodista, nagpahulay siya Sabado, Domingo, before siya nagtukod anang inyong gitawag Seventh-day Adventist Church. Sunod Okay. pangutana igsoon. Okay, mangutana ko sunod. So, matod nimo na ay katungod ang iglesia sa pag-abolis. Ug matod nimo ang Sabado gi-abolis. Objection, Base sa Mr. Moderator. imong- Objection, Mr. Moderator. Wa ko mingog abolis. Kundi pag-change sa adlaw. Ang adlaw may change ana. Ang balaod nagpadayon. Sabbath. Ang among Sabbath is Sunday. So, observe the Sabbath day. Nagpadayon ang Sabbath because we follow not the day but Jesus Christ Himself. Wa ko maingon nga gi-abolish ang balaod. Palihog ayo lang ibutang sa akong bakba ang wa na ko gisulti. Okay. Mr. Moderator, wala gyud ako gibutang. Akong Imong gibasa kakabulis? ganina ang 5:725. The Conference of Bishops can abolish certain holidays of obligation or transfer them to Sunday. Imong giangkon nga ang Sabado maoy giabolish. Kay akong gibasa ang page 525, the Conference Bishops can abolish ug imong giangkon nga Sabado to. Unsa may pangutana? Ang akong pangutana mao ni, ibalik na ko. Nag-ingon dinhi sa 2053. Jesus Christ involves keeping the commandments. The law has not been abolished. Makupangutana mao ni, kay wala man giabolish ni Kristo og inyo man giabolish. Kinsa may sundon, si Kristo og ang inyo? Kategorikal. Ang tubag, pareho nga sundon. Kaya ang term nga, mo nang giingon nimo ganina, ang term nga kuan dunay daghang meaning, di ba? Ingon ka ganina daghang meaning. So kanang abolish dia in a sense nga wa tangtanga. So ang abolish in a sense sa simbahan pwede siya maka-promote o promulgate kay gi-practice naman ang daan. Mo nang sa Hebrew 7:12 mo ni siya
Kay kung giilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. So meaning ani, ang ceremonial law, ang divine law di ta kausab oy. Munang sakto nang gingon did not abolish. Ang gi-abolish nga gipasabot ni sa imong ang gi-quote mo sa ubos, ang mga ceremonial law. Di man ta ka-abolish sa divine law. Munang ang simbang katoliko is a religion of distinction. Munang sa man di ma-abolish ato ang divine law. Pero ang i-abolish pwede ma-abolish ang ceremonial law. Muna nga diri sa kuan, for when there is a change in the priesthood, there is necessary a change in the law as well. Ang pasabot ani, dili ang divine law, Okay. dili ang ceremonial law. Okay, manawta mo Sunod pa na. Okay. Okay, pangutana. Imong gitubag ganini. Ingon ka, abolish in the sense wala tangtanga. Kanang word nga abolish, gitangtang o wala? Ang Kategorikal. tubag, muna, wa nimo masabti. Yes or no ang akong tubag. Yes, nga gi-abolish, pero no, kay nga naman, dili na may gipasabot nga naa sa imong hunahuna. Kay ang gipasabot sa muna ceremonial law o sa divine law. So ang muna Hebrew chapter 7 verse 12 giilisdan ang balaod. So sa may nagiilisdan niya, ang term giilisdan change. Kung sa may giilisdan ang ceremonial law, katong mga tradisyon sa mga Hudiyo nga gikan sa ilang katigulangan, dili gikan sa Ginoo. Kay ang divine law di na mausab. Nganong di mausab? Ang nagpadayag na eternal. Pero kanang ceremonial law pwede na usbon. Mo na gipasabot diha sa imong kanang imong giingon nga abolish. Ang gi-abolish ana ang ceremonial law. Sunod pangutana. Okay, sunod. Okay, wala ko nangutana sa seremonyal. Na ako sa 2053 nga 10 commandments, dili ni siya seremonyal. Matud nimo, abolish in the sense wala tangtanga. So meaning kining wala tangtanga, wala gi-abolish. Tama ba ko? Wala i-connect na to sa Bible kay para masabtan nimo Hebrew 12:12. Kategorikal, Nga- Mr. Moderator. Kining word nga abolish, wala ba tangtanga? Yes or no? Okay. Wala tangtanga ang divine law, ang gitangtang ang ceremonial law. Mr. Moderator, wala ko nangutana sa ceremonial law. Na ako sa moral. Kay ang mong gisgutan 10 commandments. Ang 2053, ang context 10 commandments. Pag ingon, the law has not been abolished, matud pa nimo, abolish in the sense, wala tangtanga. Ang word nga abolish, wala ba tangtanga? Yes or no? Asa na dapit nimo gibasa igsoon? Sundan ta ka? Asa na dapit nimo basa? Ikaw may naglito ka ni abolish in the sense, wala tangtanga. Katong imong gibasa ba? Kaning Christ involves keeping the commandments, the law has not been abolished? Katong imong magisterium ba? Asa ta dapit? 2053. Lagi. Asa man The law dapit has ang not been abolished. 2053. katong sunod nimong gikutlo ba? Asa to nimo gibasa? Katong before pagidani? After. Katong Ikat sa abolish. natong time, ha? Ikatsa. Ikat Katong lang, imong ikat. ang simbahan nag-abolish ba? Asa to dapit? Okay. Naani sa 525 sa ubos nga bahin. 525. 500. Sa ubos nga bahin. The Nato sa basahon Conference na of una Bishops can 500. abolish certain holidays of obligation. 525. Okay. 525 no? Pinakaubos yun. Pinakaubos. Ako sa basahon na before ko mo mutubag. Sige, padiyong. 525. Ako pag ipangita igsoon. Nas ubos yun. Pinakaubos yun. 525 pinakaubos. Oh. Ako rin footnote ako Kaning green. Nagat niyo? Wala man Kaniyo? nagdidiri ako Mani siya nga catechism. Catechism of Basta Catholic nagmodelo. Church. Imprimatur Ay, by basta- Cardinal Ratzinger. Wala footnote Ang tayo dating mo bro. apo. Wa kay footnote ko dire. Okay footnote. Ibasahan lang ko no be. Basta Wala mo. dire sa amo wa po dire speakers. Ang green wala. Basta di Wala na man green. dire. Ano po? Wala Ang po dire. green. Wala po dire. Masa Green na siya. Tanawang ang iyang cover. Wala dire man. Dili Catechism green. of the Catholic Church. Katong green. Oh. Kaniyo. Wala di ko ka tubag ana kay wa man dire. Kailan na dire bro? Gatubag Wa man naman dire pod ka. Na? Ganina naman Wala di ako kagatubag. gisundan. Ako i-verify ba kay basig na wa nimo matiwas og basa. Muna ako Ah. gisundan. Wa man dire oh. Duha man ni kabuk bro. Duha man ni kabuk wa dire. Puro catechism di Catholic Church ni. Kani Pero wa dire. green. Di mo gina green. Kini. Mo lagi. Gipalit ako ni siya sa Wa National problema, bro. Bookstore. Bro, why problema kung i-send lang nako beke para mabasa nako, ay problema. I-send nako sa Screenshot ra gud ni palihog. screenshot lang. Kaya to Screenshot sundan. rod. Itang green bro. Ha? Dara. Na diha. Ang katong yang gingon kay before ko mutubag ato sa basahon. Kay Sige palihog. i-post lang sa nato atong Post lang time palihog. Okay.
Pwede pa picturean lang, isend sa atong kuan, isend sa atong Picture ra good ni kay niya ra. Idola to sa camera be. nya kay atong tan-awon igsoon. Sa page. Unsay page igsoon? Sige ko na maklaro. Unsay page? Picture bro, isend ako. Di ko kabasa. Pwede ha? Page lang ads. Unsay nga number sa ka page? No. Nara? Di ko kabasa na. Footnote. Isend lang nako bro, kay ito basahon. 525. Wa man ko diri sa aduhan namo kakuan bro. Mo na nga among gi-verify ba kay kung parihara ta, wa man diri god. Page Pwede, 525. Picture lang bro, Wala. bro. Palihog. Di ko kabasa. Picture na ako niya ipadako. Klaro man, mabasa man. Picture niya ipadako or screenshot ko na mo cellphone. Ipadako din ninyo. Babasa sa kuno. Naon sa nato ha? Kung klaro ba? Di jud maklaro bro. Hanap. Picture na lang diha bro. Inya isend sa Messenger nako. Picture na lang diha, inya isend sa ko Messenger. Hindi ko kabasa bro. Bro, Sa page ulit. Page. iwa man ko diri sa duha namo ka reference bro. Mo na nga gi-verify na to. Picture lang bro. I-screenshot ko na palihog be. Bro, ang number bro. Ang number na may number ko diri. Number ba? 525. Wa man diri. Footnote siya. Nagkutlo siya footnote. og CIC. Canon ba ni siya o 1246? Wa may footnote diri bro. Sa amo ah. May footnote. Ambot kay inyo man yung libro akong gipalit. Basa ko na niya sa una. Ah, ikaw na libasa bro, i-kompleto kay di man may ka-verify kay wa man ko diri. Duha man ni ka libro oh, si Sige Duha lang. man ni ka CC mo. Gamay og dako na. Okay, Sige, lain ako na basahon. lang igsoon. Ipasa ba kay ako sang ipapasa. Gipa-screenshot nako Sige. para mabasa ninyo. Naidagan na baligya sa Kuan, National Bookstore. Kapalit ko ana. Ibabasa ko. Okay, dara day bro, nakabasa na nako bro. Okay, sige. Oh, nabasa. Ako masahon ha. The Conference of Bishops can abolish certain holidays of obligation. Or transfer them to a Sunday with proper approval of the Apostolic See. Kini siya bro, ang pasabot aning abolish bro nga holidays, doon naman may holidays of obligation. Example, kining dili ni sa Lord's Day igsoon. Ang pasabot ani kining adlong iglilihi namo ba? December 8, pwede na siya ma-transfer into other days. Basta approved by the Holy See. Dili ni siya referado sa Sunday or Lord's Day. Igsoon. Okay. Sige. Doon naman mga holidays, adlong pagpahul iglilihi, lahi na siya. Holidays na siya pero dili na siya Sabbath day. Okay. Days of obligation example. So, balik na ta. Kinahanglan mo simba may December, kaya sa bro ha, December 8, November January 1 mo nay adlong iglilihi namo, mo nay holidays. Kung aprubahan siya sa Dili siya Apostolic Sunday. See, dili siya referado sa Sabbath day. Dili siya referado sa Sunday. Dili. Pwede siya i-move og Sunday or other day. Dili So, siya ang Sabat nga nagisgot dili sa siya nag-isgot og Sabbath creation, igsoon. gipulihan sa Sunday, dili sad siya nga na. Dili na mo i-point sa 5 kuan man na imo no 526. Ang Dili kuan na na siya rin, ang point, Christmas ana? bro. Tanawa oh, to become a child in relation to God is condition for entering Christmas. Holidays ba? Namo, dili Sabat. Imo man Sige, gi-connect sa Sabat. So dili na mo intention sa muna ako kagisundang, dili na mo intention ang ipagbasa nimo dili ang holidays referring na sa Christmas, sa season, kanabi tong Lenten season, doon na may mga season God. So ang Sabat sa Biblia dili Kanang naa sa intention nga gipulihan og Domingo. Muna ako. O dili na mo, dili na Dili mo. mao. Dili na may intention sa conference. Dili Dili na related sa Sabat. Mo na nga ako kang gisundan kay basig wa nimo makuha ba ang Sige. point. Wa jud nimo makuha kay holidays of obligation na siya. Christmas Sige. ang gipasabot anang imong kuan. Christmas is Sige, holiday. padenta. Okay, padayon. Padenta. Okay. So nag-ingon man ka nga dili na siya intention sa Sabat nga gi-replace sa Sunday. Pangutana, diri kos 2190. 2190, palihog. 5190. Basahon ako. Okay, 2190, ready na? The Sabbath, which represented the completion of the first creation, has been replaced by Sunday. Pangutana, mato nimo ganina, wa ni nag-refer sa Sabbath nga nag-replace og Sunday. Niya man gani sa 2990. Imo ba ning dawaton o dili?
Kategorikal. Ang tubag. Sakto ning imong gikutlo mo ni sakto. Katong imong gikutlo ganina dili to sakto. Kay Christmas man to. Kini noon. Mo confirm ko nga mo ni ang gipasabot related sa Sabbath ni. The Sabbath which represented the completion of the first creation has been replaced by Sunday, which recalls the new creation inaugurated by the resurrection of So, Christ. Dapat mo ni. Patuloy pa ako. Napadayon pa ako. The church celebrates the day of Christ's resurrection on the 8th day, Sunday, or first day, which is rightly called the Lord's Day. So Sunday is to be observed as the foremost holiday of obligation of the universal church. So appeal siya, ang Sunday, itong imong ikutlo ganina 526, related to sa mga holidays, Christmas, Mother of God, mo to'y holidays. Dili to related sa Sabbath. Pero kini related din sa Sabbath, igsoon. Kaya nga no, tuman na kini kay sa buhat 20 versikulo 7 after resurrection ha. Klaro na diha, inaugurated by the resurrection of Jesus. So nag-start ang pag-celebrate, observe sa Sunday after resurrection of the Lord. Biblical kaya na. Kaya after resurrection of the Lord, ang mga apostoles wa na magpahulay og sa Sabado. Diba na oras? So, sunod ko na. Moderator's time, Pastor, kuan, Father. Yes. Nahurot ang ato ang 20 minutos nga kuan. Gaig 10 minutes. Additional. Additional. Nag-promo gyapon ka, Brother Darwin? Oh, pwede ka like 20 minutes. Wala ko'y problema. Ingana ka na ko. I-fair na lang nato tanan. Kay dili Taman. siya maayo kay mura og mo take advantage na kuana. Remember kani I-five ako lang, inamigura ning ato. It is not about kung kinsay ni daog, kung kinsay na pildi, Amen. ang ato nga ang mga tao nasa laytun-an magpabilin ang atong relasyon. Bahala Ana. ng comment sa Very uban. Basta ang ako di lang gyud ta mag-away. Ang kanan ka Amen. comment, ilan ang batasan? Ma-Adventist man siya, makatolik man na sila, ilan ang pamatasan. Basta ang speaker diri, amigo mi. Nami Amen. maabot nga kwan hisgutan nga Yes, about yes. sa pagbayad sa politiko. O ako na siyang palit. pagutan. Oo, Salamat mapalit kayo. pang boto. Salamat kayo, Igsoong Chris. Unya, salamat Salamat ko mo bilin-bilin sa akong mga kauban sa 3 Media. Please 3 Media, be careful sa atong comment nga dili tang makasakit og tao. Maura Amen. gini atong bilin ang atong gugma because gusto ko mapaduol sa relasyon sa atong mga amigo sa CFD. Kaya dagang kong parinti diha. Ano siya? Salamat kayo, Pastor. Unya, salamat sad kayo. Di na kami extend? 5 minutes? Wala na kay. Wala Wala na. Maulaw ko. Okay.